Nainangka guys, napuwak guys. Mga ka-listeners, natay kwaong nangka kay natagak ko nun eh. Natag, saan man namatay? Nahog sa uwan? Nahagbong yun eh. Kaning orange. Kang agaw anak kay Boning. Kaning tulo pod katulgin pa ni. Unsa? Hinog na matya? Agkare. Nagtuwa ka gis buntag ang bersa ha. Ganina pang buntag din eh. Sa buntag gisi kuri. Amor gituyo na kay nami. Ha? Nagpahagbong. Kana. Hinog na. Bing unom lagi na. Am istik agong man ka. Kani padong sa bangka. Watunong din no. Nagpahagbong siya eh. Sige katagat-tagat na dong. Ika. Pite laga nang liso dihan na kuan mo. Dagan kung kuan mo. Hinog. Hinog tingali ni mga ka-listeners, natagak. Dakong nangka. Hello mga ka-listeners. So di ana po midiri mga ka-listeners, suroy no. Ya intro vlog na lang to largo ni atong video ron. Kay wa pa mo ka-edit sa Chico Malo no. Advance ni mga ka-listeners no ang pizza March 15. Asa tag ang gaan raman. Murag ko ana ni ka kilo ba mga napo kan eh. Lapo, sino ni ka kilo ba? Mga ka-listeners, niya may karoon diri sa muang lugar. Kay mo atin kasal sa kong igagaw mga ka-listeners. Nanamis balay sa kong tiya. Dakong nang dakuwas na kay mo regalo. Asa man na? Dira gaw. Wala si Tito mo kuan. Tito ba? Si Tito una dila. Sakto ni mo tiya regalo. Mga flower girl. Ini sel gaton ay balik naman sa kuan. Di bugat ya naman tiya. Bugat kayo. Sibu ka trabaho? Ato kuan dinggi talar domingo apit sa berger. Tara sa palibot mga ka-listeners. Kay tagsar na may makabalik ano mga nice kayo mga ka-listeners kay green kayo ba mga palibot. Nindot kayo siya pang vlog. Namuwak na siya pag ulit naging wala may buwak. Pero meron rin ay buwak pag balik wala na. Karoon na si bulak oh. Blue. Intro vlog natin mga ka-listeners sa Chico Malo part 9. Nya. Wa pa ta ka-edit pero nasugdan na ako arrange ang live na-arrange na download na ang live streaming sa part 9. Ang pag-edit na kuwang mga ka-listeners no, pagtanggal sa mga copyright mga karon nakalugar man big ni anim jud mi kay nang-invite akong igagaw kay kasal niya ron kato ni agi kasal pito sa umusa kay igagaw na karon kay ang kasal na pud sa igagaw ng lalaki na ron di primero kay babae mo tong gikasal karon kay lalaki na sad ang gikasal mga ka-listeners no pero kami ani wa pa gyud din tawo ulit tawo gyapon. Nya di na tas untong into vlog mga ka-listeners no kay maniud to kami mo to mga ka-listeners paminawan ni sig pa gud ma-edit pero advance man matik na nga ma-mix na to ang kuan ang drama ng atong intro vlog no di at maglangan mga ka-listeners paminawan niyo ang part 9 sa Chico Malo. Way nahimo sa diborsyo siya untang pagpangasaba kan Dante tungod kay nangatarungan man ang nawahe. Apan mibahat siya nga kung magpadayon gihapon sa paghimo og mga tinunto si Dante, iya nang kining pakgangon ug badlungon. Samtang sa laing bahin, nakita ni Chico si Odisa ug si Dante nga nagsultihan na sa pantaw. Nagsagol ang gibati, kalipay o kagool sa dihang nakita niya nga makakita na si Odisa.
apan wa siya makauyon kay namisita man lagi si Dante. Wa siya magdugay, dali siya mibiya sa dapit. Nga na pagsunod adlaw, may balita si Apyot nila ni Odisa ug ni Marcia nga ang gipatukod nga siya atbang sa simbahan, gitagana kini alang kang Odisa. Butang nga wa gyud kahimut-i sa dalaga, kay galaan niya ang sumpay na tusugilanon, Chico Malo. Sorry kayo nang Marcia. Igor magkukulisulti ninyo ini. Ay, pastilan. Di ginigikan ako ni balita. Ako rin gining nadungog. Isulti ko no ang pangahan, Pyot. Kung kinsa ginagsulti ni mo, ana. Kuan, si Didit og si Ampog. Nang Marcia. Si Didit og si Ampog? Oh, des. Di maguna sila magpataka sa buong sulti kung di tinuo des nang Marcia. Mga maayo biya ng mga tawanan na. Bitaw. Mga buutan man na silang Lagi. tao. Oh. Pero kinsa man siya nagsulti nila, ana. Kuan ko no. Usa ko no sa mga sakop ni Dante. Kalain anang pamation na uy. Mauwaw masabta kung maunay lang di panabi sa uban. Unya di ba yan at tinuod? Usa naman lang niya ikasulti sa mga tao din sa ato. Ay na, di na lang natutubayan ng mga istoryaha. Bitaw, des. Basta mo kasuko na ko, ha? Igor yung taon kung mitaho ninyo ini balita taon. Kung matinood man ni o mabakak, ayaw lang ninyo panumbaling ang akong gisulti. Boss, kanang naibaho ka sa balita? Ngayon sa? Dagan ako nung nasayon nga kanang imong gipatukod nga tindahan at bang simbahan. Imo ko lang nang ihatag ni Odessa. Kinsa may napagkatapan ng istorya? Nawad ko kay Bao Pusing, oy. Basta kay mao ko na pagya ron dinis ato Buang na nag-istorya, ana. Agro ba unta nang isurpresa ni Odessa? Basin og naabot na sa iyang Na? Unya, unsaon man ana? Dagan naman ang naibaw. Pida. Daghan yung tabian niya itong palibot, ha? Wa man nung tatamag istorya, ana. Uy, ako sa mga. Wa yung kumusulti anak ang bisan kinsa. Ay, unsaon taman. Daghan naman kang nahibaw. Kung nahibaw na sab si Odessa, boss. Oh, sultihin na lang siya tinuod nga para na iya, ha? Unya na lang. Total, sunod si Mana, mahuman naman na. Uy, sigurado yun nga malipay kasi anak, bossing. Brotos, maghilom-hilom lang unata. Sa dihang, andam ng tanan, ato nang isurpresa ni Odessa. Magagadro ko nimo, boss. O pananglit gani. May baw sab si Papa Ana niya, sukit-sukiton ka. Tuganin lang tinuod. Nga ako nang ihatag ni Odessa. Ha? Sultihan yun ako? Sulti, kung mangutana. Kung dili, ayaw lang sab. Na, sigurado yun ko nga naabot ng yun na siyang dunggan, boss. Taas! Kaya nagrada rin mong amahan. Bahala siya eh. Basta ako, kung unsay akong buhaton, kinahanglan nga maugyo masunod. Way makapugong sa ako mga plano. Aron lang ako maangkon si Odessa. Ada dari mo kaya lapas. Ay, isda lapas kaya siya. Unsa man yung isda Bariles? Ay, yellowfin na sir. Yellowfin. Pila ning yellowfin? Plato na, 320 lang sila. Lapas pa kina. Ay, kinapul. Mahal po na oy. Di ba daling kwan? 200 lang? Ay, di ba das, Roy? 200 na gula. Daan ko siya. Mahal, oy. Mahal gid, mahal. Ari, pila man. Kamu na yung lain mong isda dong. Kini, sir. Danggit. Danggit, sir. Danggit, matikal, sir. Pila man eh? Pila ni? Ya, 200. 200 lagi mo sila. Tiwas na lang, sir. Basta mahal sa pining yung mga tinda din oy. Ay, nang kuslain, oy. Huwag makailasapit ako. Di na gitingalis lang. Ay, mo, sir. Akong bayon. Nakilo mo, sir. Tagal ko tunga lang ako namin. Tunga? 150 tunga na sila. Si 140 naman ang tunga, anak. Hindi mo ba na tumuan? Kalimut ko, sir. Dami tika si mo dong. Panggyo, di ka na ko, no? Sige, 140 lang, sir. Hindi, kana lang. Kadiat, ragot.
Sama, sir. Ay, saman sir. Di kayo kong tuyo eh. Kini siya. Pinato ako. Ako? Oh, ikaw. Mura magkailat ha? Di mo tanong kaila. Pamilyar na ko ang imong tingog. Oh, ang tingog na sir. Sorry ha, wag kong kailan mo. Kuan, mura manggod og. Unsa man sir? Wala. Sige. Diya ka na. Sabi na kong Siguro. wag gid ko niya maili. Okay, kakauyaw niya, sir. Sir, ang bayad niya, sir. Oo. Gusto. Pasensya na. Diraw, salamat ha. Sir. Swat pa rin mo, sir. Kopyo. Unsa man kopyo? Swat, sir. Swat. Di man gikan kopyo. Kuan, sir. Gikan ko ni Chico. Sige ka ni Chico. Pasala, sir. Para biar mo yan. Sir. Be, ambil kopyo. Ada, sir. Ya, si Batang, sir. Tinungto ni suwata da kopyo. Ada, sir. Bebe, akong basahon. To Tiburcio Aranda. Kumusta ka na, Tiburcio? Kumusta ang imong kabuhong sa pagpahimos ug pag-angkon nimo sa among mga kayutaan sa Asyenda Amlan? Akong tiwason. Ayaw pagtuo nga gawas no namo sa inyong mga kabuang. Mubalik rako sa tukmang panahon aron paninglan tamo sa dako ninyong utang sa among pamilya. Ilabi na gyud ang pagkutlo ninyo sa kinabuhi sa akong amahan. Panuay Leche! Brothers! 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 Kaning Des, pasensya na kayo Des ha nga. Nisulti ko ninyo bahin sa istorya sa uban. Wala kaso, Piyot, uy. At least naibaw sa mi nga maunay tabi-tabi ron sa ubang mga tao. Mao lagi. Ang ako lang ba, kinisang ubang tao, nagpataka lang og yawit. Bisan tuod og ako makauyo ni Dante, ako'y mauwaw nga maminaw og ingon ana. Ay, kasabot man ko ni Boss Des ba? Pero ay nag-una-una agot. Pero nga no, sab ka nga mitumaw man ang ingon ana nga istorya. Ay, naibaw na kas ato, Des. Dagan kayong inventor og istorya. Mag-imbento sila istorya diha. Dagan kayong writer ng dapita, ay. Na, di na lang ta maghisgot ana, Piotr. Kailain akong pamati nga makadungog og ingon ana nga istorya. Bitaw? To, Des. Kanang ganin ang buntag ba? Muram ko gi alimungawan. Nga naman? Kuan, dito ko sa merkado gikan. Abigin ako, si Chico tong akong gikablit nga tao kanina. Si Chico? Abi lang na ako, abi lang. Kay parehas mong gudog tingogod. Mangason mo di ay. Unya, nag-shades pag yun. Paskang ilarahin nun ako, pareham ko kay tingogod. Des? Anong kalit mo lang kang nahilom diha? Wa, Piot. Naidumdum na sa tinuon ko niya. Ay, sorry kaya Des ha. Naabot na sa dinuon ng atong istoryang Chico. Abi ni mo, Piot. Sa tinuon lang. Pirmi ba akong damgohan ni Chico? Uy, mau ba? Unsa may imong damgo niya, Des? Nagdamgo ko nga dako gid ko na siyang buhi. Ha?
Mao ba, Des? Lagi yun. Permi yun. As in, buhi gid kaayo siya sa akong damgo. Ay, pastilan, magbilang anghel ka sana, Des. Uy, kanindot ka kung matinuod ng imong damgo, no? Ako, gimingaw na sa baya kaya ko sa akong amigo, baya. Mao nga, naaan na lang hinuntun akong tao ganina dito sa merkado. Bitaw, Piyot. Bulahan na kaayo mo nga nakakita gid sa personal niya. Pero ako, makakita na sa bunta ko karon pero wasab gid itugod sa kabalaran nga makakita ko niya. Ay, lagi, oy. Na-timing sabgyod. Pero sagdi lang, Des. Di ko malimot si gisulting ba chiko na ko. Nga dako na kayong kalipay niya nga makakita jud ka. Pero may gina niyang gibalik-balik na ko sulti ka ni Anto. Sigurado ko, kunain man siya karon. Kung nagtanaw man siya nato ron, sigurado jud ko nga malipayo na sab siya para nimo. Nga naman ka, Piyot. Nga nung nahitabo man ni sa akong kinabuhi. Doon ay rason ng tanan, Des, kung anong nahitabo ni ingon ini. Walang kita mahibaw sa misteryosong rason ining mga sitwasyon na. Chico, unahain ka man karon. Ubaniin taon mi kanunay. Liguna mi kanunay sa among pagpanlimbasog ining kalibutan na. Ngano naman sab ka pa? Unsa naman sa problema? Nakakita mo ining papel nga akong gikunis-kunis? No, di na mo tingog kunis-kunis naman eh. Unsa man na siya? Suwat kini gikan ni Chico. Ha? Unsa ko'y suwat kay kani Chico pa? No, ada importante nga magpadaog suwat, sir. Dakong buhi si Chico! Yun na paragod pa. Yun na paragod. Unsa ko'y dakong buhi si Chico? Unsa may gisulti na suwat nga nakaingon ka mang dako siyang buhi, ha? Ang unod sa suwat, mao kini. Unsa man? Mubalik ko na siya dinhi aron maningil sa atong utang kaniya. Ilabi na kuno sa atong pagpatay sa iyang amahan. Nabuang. Katawanan, Papa. Ang katawa ka man, ha? Unya pa. Tungod anang suwata, mituod ayon ka. Unsa man niya? Kinsa may laing makahimo na niya, ha? Kinsa laing makasulti ni? Siya na! Way lain! Sir, kalma lang, sir. Dili na tinuod. Imposible kayo mababuhi. Balik si Chico. Lima na karon kabuhan. Ngawa na siya igdungog. Mao ka na, Papa. Husto kayo si Brutus. 5 na karon kabuwan. Mao nga, imposibleng mabuhi pa siya, oy. Ing nakainoon nga nailaing nagbinuang nato. Uso biya kayo ron ang prank. Bitaw, sir. Bitaw. Di ko matuan na, oy. Nga daghan kayo kinabuhi si Chico. Oy, usari kinabuhi sa tao, oy. Unyag buhi! Gahiyasan mo ko, sir, oy. Patay na lagi. Ano ba mamugos ka ba na, ha? Leche! Ano man? Ay, ako inaana, ha? Ha? Kusiun kang dunggan niya. Pa, ganit lang. Di na magsigig binata. Kaniadto pa kong nagsulti ninyo, Dante. Nga siguroon yun, unta ninyo. Sobra na inyong kumpiyansa. O kung si Bakog buhi, Chico, sao naman lang! Bahaw naman kaya ng istorya pa, oy. Di naman ang tataangay maglali sa butang, wa na tay angay lalisan ba? Correct ka dyan. Gusto bitaw, sir. Di na tamang lali sa anan si Roy po. Kayo kung si Chico na lay permi na tong lalisan. Kanang wa, di ha? Ha? Kataas ba itong istorya ng animala mo? Pwede mo, ha? Kung buhi, galing ko si Chico, kamong duha. Kamong yung duha! Maoy hanukan ako sa panala kong kasuko. Makita unyan ninyo! Nang Marsya? Nang? Ay, Piyot. Nga no?
Asa si Odessa nang? Naa sa taas. Ngano man? Kuan kining nakabasa na ba mo ining ni Asmantalahan nang? Ha? Unsa man na? Ay, kuan niya o. Naran. Oo. Kini. Unsa ko ning balita, Apyot? Kalain ko din eh. Nganong... Mauna di. Nakalitam siya gani ko ini kung ngano ni. Mo ginigi. Pamalit sa mga tao karon. Nga, naanak ko no'y nagustuhan si Dante nga babae nga may iyang pagkaslan. O mauning ni litrato nga. Nagako siya ni Odessa. Tinuod ni Pyot nga nigako siya ni Odessa. Ambot lang. Mura man edited. Mura sa tinuod. Kanus ama ni nahitabo. Na, wag yung ko kay bawa na nang. Basta kaya ang ilang uluhan sa balita din Nay, ang anak ko no sa sindero sa Amlan, kaslo no na. Ay, grabe naman sad ni Uy. Dili gud mahimuot si Odessa ini. Taguin na. Ayaw nag-ipakita ni Odessa, ha? O sana gitaguan diha, Pyot? Ay, kini. Wa man des, wa. Oy, nakakita ko, ha? Nakita na din. Nakay gitaguan sa imong luyo. Mura lagi itong newspaper. Newspaper? Hey, wa newspaper ko taon to, kawin. Bakit aragod ko? Kaarte po ni mo, uy. Wa lagi. Siya, kaklaroan ng ni Siwel, oh. Siwel. Bakit ano lang gug ko? Bebe. Ay, kuan, kining kukuan ba ka nang Stilan. Unsagod ni Pyot? Diin man ini mo? Ay, ako na nanagian dito dis. Ay, maong akong gipalit. Ay, kanang, sorry ka, ayaw, ha? Kalain ko ining balita, ah. Nganugod nga ilan ng gimantala. Kauhaw ko ini. Diin man sila ini. Nganong nagakos man si Dante nako? Ha? Pyot, ako gyud sukmatan si Dante ini. Nganong ilan ang giingon ini. Buwa nga sa bana nila, uy. Nahinomdom ko nga nakos tumang kaguuli ng higayuna sa diyang giatake kanay. Migakos na ko si Dante. Aron iya ko gupayon sa akong pagbako. Pero hasa ko manahuna nga doon na dito laing kahulugan ng iyang pagkapos na ko. Kung maunay nga ilang gibantala, aron ilang ipalakaw nga kaslunon ako niya. Dili ko makadawat. Ngayon nun nila inipagsayon-sayo ng akong pagkatao. Kalma lang, Odessa. Maminaw una ta sa bahay ni Dante kun nganong ilan ning nahimo diha nimo. Digad-digad ni Mayo gyud nga i-kondisyon nilang nauna sa mga tao nga kaslunon si Odessa ni Dante. Di ginamay ilang patuon ng mga tao. Huwag yung ko makasabot kung nganong naabot ni sa ilang una-una. Bitaw, hasta ganin ko ako kasabot kun ila ba yun ng gitoyo. Doon na sila yung mga kabua nga. Di lang yun nato masabtan. Ako'y makiksulti ni Dante mahitungod ni ini. Sultihan yun nato siya, Nay. Oh, Sir? hain mas Dante. Milakaw to. Ambot ko na sa to siya paingon. Pero naman busy ang iyang linya, oy. Napuno na gyud ko ini Brutus. Unsay na puno, sir? Naglakot na kay ko. Kay kamong duha. Pulos lang yun mo mulimod na ko. Ug dili gyud mo musulti na ko kung unsay tinuod. Oy, unsa naman sa day problema, sir, oy. Bahing Chico o bahay ni Odessa? Kanang duha! Makuratan sa taan ng duha, sir, oy. Mahimog usa-usahon ang una nato ka, ha? Unsa ba kini ka tinuod? Nga kana man kong tindahan nga iyang gipatukod. Iya mo ko nang gihatag ni Odessa. Daan palagijog ko? Unsa daan? Kuan ba, sir? Daan po jug ko nga mahibaw ra gyapon kas tinuod. Dugay sabi kang nahibaw, ana, ha? Actually, sir, ako nag-iingnan si Boss Dante, ana. Nga pasultihan na lang jug ka sa ng plano niya. Tinuod nga libaw na ko, pero
Nagsabot naman, Miss Dante, nga siya agad mismo mo ay musulti ni mo bahin, ana. Kwanggol mong duha, nagpariha lang mo. Way mapili ninyo. Makita unya niya, Brutus. Ing nagis Dante, ha? Nga dili ka gusto. Nga iyan ang ihatag ni Odisa ang iyang gipatukod ka tindahan. Ha? Gisa yun na lang sa gasto, na. Unya, yan noon lang niyas paghatag. Nga, kamo na lang yung pagsabot ba na si Roy. Basta ako, nakusto nga. Kung kung mahimo unta, dili na lang mo magsige og lalis bahin, ana. Magkauyo na lang untang inyong mga huna-huna, sir. Leche! Way mga hinungdan! Hoy, niya pa. Oh, naalain. Naapadailain, sir. Unsa man? Unsa maning mantalaan din ha? Ni ama kining hulagway ni Dante nga nigdakos ni Odisa. Unsa man? Sila na gyud, ha? Gibutang pa din nga kaslunon ko silang duha. Na? Wadyo ko ka-earth, anang balita, sir. Pagkabati, begini ka-istorya ka ni Mala ka. Bawa ni! Bawa! Bawas ko tubangan! Nagdaklas gimal! Wat kay gamit! Bawa! Oo, maangin mo tayo niyo, oy! Nana, sige, mupawa na yun ko. Ora mismo! Dong, papalita ko, Dong. Naka mo, sir? Usa lang. Oh. Asana, sir? Oh, diskumbayro. Okay. Okay, lamat. Thank you, sir. Salamat, sir, Pipal! Anak sa sindero sa amlan. Kaslon na. Yun na. Kining hulagway din Kining gigakos ni Dante. Yun na. Murag si Odisa mo kini. Tinuod ka kining balita. Ha? Ang among pamilya, inilag kayo sa tibuok kasinda. Huwag doon ay perming... Unsay ilang motibo ini? Daghan ang mga istorya nga akong nadungog sa miaging mga adlaw. Ug ambot ug unsa ka tinuod. Di lang kay kinilang isyu ha, naapay lain. Unsa man? Lisod na kayo kung ako pang isulti ang tanan, Dante. Basta, Dante, usari ako masulti nimo. Kung doon naman kay tinguha gyud ako, di kasubok ko. Di gyud ako mahatag nimo ang akong gugma. Nakasabot ko nimo, pero ang tinuod, wa ko'y plano nga bulunga sa akong tinguha diyan nimo. Utang po, Dante. Madawat ti kaisip akong hikala. Pero dili gid mahitabo nga mahimo ti kang hindi gugma. Bati para nimo. Usbon ko, Dante. Bugtong si Chico ra ang akong gihigugma. Mayong pagbalik, Chico. Christopher. Nalipay ko nibalik ka din. Kumusta? Mayaman tupi. Kamu, kumusta sa mo din Mayo tanan, Chico. Huwag ko magdahong nga may abot ka karoon daw. Oh, gali. Nga tutas payag. Salamat. Kasaputan ba sa mga tao din oy? Naunsa man sab ka diha, Busing. Unsa naman sa imong drama diha nga gani haraman kang nagpangusmos kalagot sa imong na. Naglagot kay ko, Brutus. Naglagot kay ko. Isa may imong gikalagutan. Katawa, maga. Iya kong gidaygan.
Gawa ko na ko'y mapaabot niya, kay doon na kuno siya natingban sa iyang gugma. Kinsa man? Si Chico! Unsayhan? Kung nakagusto man sa Odisa ni Chico, oy, di ka angay mabalaka og masuko, oy. Kay patay na ang imong karibal. Binuang! Masuko, jud ko! Kiniingon man siya, nga si Chico rin yung kuno iya hangtod siya kamatayon. Katawa ko siya. Katawanan, patay na lagi! Patay na, apil ang iya, ha? Charles! O niya mo daw, mutuod ka dayon anang ingon anang istorya, ha? O, saan di ay? Da, baya ka busing, oy. Ay, ulagi! Ay, natural na, ha? Natural na lang ingon ana. Mas maayo na lang gani na nga ang patay na imong karibal. Naman gani uban nga buhi bang ilang karibal o mga na magsuko-suko diha. Ikaw na hinuon. Mas lupig pa ni mo'y namatyan. Bitaw, Brutus. Nasakitan lang yung kay. Kos pagsulti niya, ana. Ambot nga, nusab. Karoon pa man siya kung magsilos o gingon ini. Basta kinaglagot ang gikoy, naglagot ang gikoy kung naminaw niya. Ay, paglagot-lagot niya, bossing, oy. Kung ingon na lang istorya, ha? Pildin nakandaan. Wala kay bawat ana. Ay, stay, ako pa nimo. Di ma lang. Kung determinado juga nga maimo si Odessa, padayon sa imong diskarte. Bitaw, no? Ayaw ka palupig, oy. Kinahanglan nga ikaw, gyoy, mudaog sa imong tinguha nga ito niya. Pero, Brutus. Saan naman sa pero, oy? Kung pananglit, buhi pa si Chico. Na, otrom sabde ka, busing, oy. Parehas lang ka imong amahan. Nga na mag-isgot magkagbuhi pa si Chico. Nga patay naman, gyud to. Ay, pananglit lang ba? Dugit ang istorya ng pananglit, busing, oy. Kanang tinuod atong hisgutan, bahalag dugay. Ako gid siyang gisukmatan ay oy. Unya, miangkon siya. Nahibaw kong mulimod gyud siya. Pero bahala na. Bahala siya. Basta ako prangka ko misulti sa tinuod. Kalisod kaayo oy nga mahimo kong katawanan ininay. Usahay, makaingon gani ko nga mas may pag-uwa na lang ko makakita. Kaya maura man kaya hapon. Magduko man kong mulakaw diya sa atua. Kaya ang mga mata sa mga tao, lain man kay tinanawan ako. Ayaw na gunahunaa ang mga malain na to guna-huna. Nakadungog pa kong istorya sa uban nga ang nagasto ko nun sa pagpa-ospital nimo. Si Dante ko no. Ayaw lagi pagtagadaan ng mga tao. Dili baya sa yun, Nay. Nagunahon na gani ko hangtod karon kung unsaon ako pagbayad si Dante. Ang importante lagi nga limpyo ang atong konsensya, Odessa. Nga wa kita mo siyang pitan ng mga tawhana. Pasensya na ka, Nay. Naglagot lang di kong nakuna-una. Ayaw na pagsigig huna-huna bahin, ana. Kay dili na makaayo nato din he. Pasagdihin na lang nas Dante. Uha niya ang atong mayong buot nga duniya. Ihangad ko na lang yun is langit, Nay.
wa na ko ang control sa mga butang nga ilang pagkabuhaton. Nakasabot ko nimo, Odessa. Husto ka. Mangayo lang yun tagiya niya kanunay nga malamdagan permi ang atong tubag nga malikayan nato ang tanang mga pagsuway sa Mahimog ani ka lang din Chico. Mabuhi na kita ining dapita, Chico. Di kita magot man ining dapita kay tambo kayo may isda. O dunay kasi klase mga kinason. Uguban pa. Huwag tayo problema ho nining isla. Salamat kay Pi. Oh, tuod. Ano ba? Ang ako mga ginikanan. Pero sa pagkatinood, ako rin nagdakog gikan sa syudad. Oh, taga syudad ka gid ay. Oh. Magbisitahan lagi ko sa Amlan. Ano? Wala ba kayo plano nga mubalik pa sa Amlan? Basin. O si Basin? Ay, yun na ragot, Chico. Buhi pa ba kayo magginikanan? Wala, Pi. Taod-taod na silang nanaw. Unang mitaliwan ng akong inahan. Mga napuho na katuig ang milabay. Ug di pala sa dugay, mga usa na katuig kapin ang akong amahan, wanasad. Oh, di ka subok ko, Chico. Abi mo, subok kayo ang akong kinabuhi. Dagan pa kong angheng isulti ni mo, Pi. Nga angay gudi mo may bawan. Sige, isulti. Andam kong maminaw ni mo, Chico. Brutus, unsa ba naitabo ng Dante, ha? Nga nagbinag-uman? Ikatuluran ka adlaw nga wala siya gawas-gawas yung kwarto. Na, ambot lang agyo ko nun siya mapaabot sa iyang tinguha sa dalaga. Mao ba? O maayo hinuon. Dili masabtakos katong babayhana para niya. Kailan takos? Sir, oy! Ano? Seryoso ba yung ang tanan, sir? Kay in love ba yung kaayo siya ni Odessa? In love sa kabuang? Tinuod bitaw na, sir, oy! Mao nga ako pa nimo, sir, oy. Pag-uli na lang di mas maayon ninyong kabubuton. Pakatugot ka, sir, nga mag-uulang og lakaw. Adua didto og ingna nga gusto kong makigistorya niya. Ingna siya nga wala ko masuko niya. Wala ko masuko. Doon na lang ko importanteng isulti niya. Hey, lakaw na, sige na. Sige, sir. Karon dayon ha. Ako siya patubangon nimo. Ay naon sa mga kabos, oy. Abi na akong nauli anak ka. Okay ko, Brutus. Nagpalabay ko sa mga adlaw, pero ay kabalag ka. Ugawas ko karong taon. Kuan ba kaning adua na yun sa papa nimo? Kay na ako na sa importante kaayong isulti. Unsa mo kuno? Na ambot niya, oy. Adua lang. Kay wa naman kuno siya masuko nimo. Ako naman to siyang istoryahan og maayo nga angay kaniyang tabangan. Kay nahibaw ko nga pinangga kaayo kaniya. Kinirabas papa, di masabtan ang utok ini. Kalit kalami. Nya, sunod adlaw. Mausab sa timpla. Ay, pahimusli na lang ro adlaw, busing. Samtang maayo pa ngayang buot kay mura baya tuog na balaka nimo. Nabalaka gyud ka siya? So akong tanaw siyang naong no, busing. Nabalaka gyud to siya. Sige. Matur ko ron. Hayan man siya. To asa? Oy, to asa yung office. Diretso alam dito. Sige. Ako siya doon. Mag-iilison ako.
Tulo naman kaadlaw ang milabay, Odessa. Wa naman mo balik din his Dante. Wa ka tumanluod. Nalipay bitaw ko, Nay. Mas maayo noon kung manluod siya. Hindi ko mo to manluotos, Dante, ay katong naunga. Wa man sab ko mag-uol kung manluod siya. Ang ako lang kay wa ta mahibaw sa iyang huna-huna. Human siya masultiin ni Odessa nga wa na siya mapaabot sa iyang paninguha. Kung ako sa Odessa ng Marsya, niya, inanayo ko, parehas niya kagwapa. Di kom naginod, Presidente, oy. Sayang ka imong kagwapa, des. Kung katong klasiyas tao mo imong pilion, oy. Simbak ko sid kaapyot, oy. Api ni mo, wa mo ko mag-apas sa kagwapo o unsa pa na tihapyot. Kay? Ang importante na ako, numero 1 gid ng batasan. Ay, correct yung kayo. Sakto yung kayo ka, des. Pero, Odessa, magbantay lang yung kakanunay sa imong mga buhiang pong, ha? Kay nakaila na baya kaayutan ni Dante. Ilabi na gid sa ilang kaliwat. Na, ambot lang, Nay. Kung mag-istorya ta karon, magkahuna-huna pa ko og mga maayong pong. Pero kung usahay na ako kalagot, musulti gid ko kung unsay niya sa akong huna-huna o kasing-kasing. Basta tinuod, di na ko magkakaunahuna kung masakitan ba siya o dili. Askang, parehas sa ginato kinaiya, des. Yung nanasab ko. Kutob sa imong makaya, kung mahimo lang. Paningkamutan gid nato nga malikayan ang mga sakit nga poong, nga dili ta makapahiubos og mga tao. Abi ni mo nang masyano. Abi ni mo nang. Kinigong nagibuhat nga pabutan-butan karon Dante, kana pabutan-butan siya. Polos ra na laway, oy, laway ri punan na. Ngano nakaingon man ka anak piyot. Kay. Tanawa. Asa naman tong iyang gipanghambog nga. Iyang yung tumanon. Ang iyang mga saad ni, katubang saad ni Nyor Fausto kaniya to, tumanon niya. Nga, manghatag rin sila titulo siyuta. O niya, naapay cash nga ilang ihatag. Hain man. Bitaw, Nay. Di. Murag, gilingaw-lingaw ra gid ang istorya ni Dante mahitungod ana. Lingaw-lingaw mo lang. Muna'y akong giingon nang, nga, mubilibrig yung ko ana niya, kon, iya ginang tumanon. Pero may bitaw kong makadungog niya, Piyot. Gani, atong usang adlaw, iya kong giingnan, nga ang iya gyud ko ng damgo, nga mahawas ang tanan sa kalisod dinis amlan. Hawas? Mao lagi na diya. Magunang hambog, unya wag yun buhat. Ay, mahimo man nga ato siyang paminahon ba? Pero dili na lang nato tuhuan. Correct. Ako maghihapon siyang paninglan na ng iyang saad ba? Ay ayaw na lang, Odessa. Nganong dili man ay, nga iya man ang saad. Ay, gayot lang. Pasagdahi siya nga mahinumdum, ana. Di ba, Piyot? Sakto. Sakto, sab si Odessa nang sakto, sab. Sakto sa ito, kagigay sakto. Binakog ako na. Sakto sa Odessa nang may nang pahinumduman siya ba? Tanaw na to kun bation ba siya kawaw siya mga gipasiatab? Usbon ko, ha? Kinahanglan de siya nga maghinay-hinay ta. Nahibaw ko nga naata sa katarungan perme. Pero kinahanglan nga maayo sabtang manayming. Ipatigbabaw nato kanunay ang kalinaw nga dili sila magdumot nato. Kay lisod na. Lisod na ka ng mga tawhana maoy magdumot nato. Ganihan akong nagpaabot ni mo dinhi sa opisina. Abi ba na ko? Dili ka na makig-istorya pa nako. Oo. O someday, importante na may isulti na ko, Papa. Paminaw, ug maayo, Dante. Nahibaw ko. Seryoso kayo ka sa imong tinguha ngadto ni Odessa. Og nakahuna-huna ko nga may kahigayunan pang mausab ang akong mga desisyon. Mao ba, Papa? Mayo yun, kung mo. Unsa man gyud? Desidido na gyud ka nga mga sawa ni adtong babayhana. Tubag ako.
Depende. Unsa depende? Unsa man? Klarohon tani, unsa man? Gisugot na ba kadto niya? Wa pa eh. Unsa? Bueno, gusto ko nga ako siyang istoryahon. Panhiya sa dinhi. Daghan ko mga pangutana niya. Pero unsa man gyud pa? Unsa man gyud? Wala ba ka pasuko? Nga siya mo yung akong kursunadang babae? Ako una ka ng timbang-timbangon. Patubang nga siya nako. Kay ako siyang kilatison ug maayo kung angayan bagid siya para nimo. Diba ang iyong plano nga mabalik ka na sa inyo, Chico Balong? Wapa ko'y pinang desisyon. Basinog, mubalik ragapon ko sa sindamlan. Bugat kayo sa kung kasing-kasing unahuna ang mga tao dito. Gali mahimong talikdan sa ilang mga pagantos. Gusto ko mutabang nimo. Ha? Mutabang ka, Sosa? Sa imong misyon. Di na kinahalampi. May bawta pareho nga lisod katunapita. Tinuod. Lisod magtungod ang pagpangahas sa pagsukod sa gusto na itong siyudante. Pero kung tingali, muna kay kaabag, makahatag na kinuugaan sa iyong mga pangimbasok. Salamat, Kepi. Nahibaw ko nga balawanon kayo ang imong kasing-kasing. Pero di ko gusto na doon na pailayang inusinting kalag nga mapagan sama nimo. Naluod ko sa imong kahimutang, Chico. Akong nahulunan nga nagkinahanglan ka ikang tabang. Huwag akong paniguro ni mo, Chico. Magkatabang ay kudako diyan mo. Pero... Di ko malaka. Anda mong isugal ako kinabuhi. Parehas na, Chico. Nanawad anong mga ginikanan. Parehas na biktima. Kung tingali, panahon na para maningil sa kusin ng utang sa among pamilya. Sigurado ka, Christopher? Oo, sigurado ko. Sa way pagduduwa, andam kong mabuhis sa kong kinabuhi. Ubanan tigas yung misyon, Chico Malo. Nalipay ko mo nga maayo na inyong kapabuto ng Sir Tiburcio. Hindi pa yun hingpit, Protos. Tawad kay mato di papa. Iya pa ko nung timbang-timbangon kon. Ang ngayon ba niyan dawaton si Ulisa? Oh, nabusing oy. Clarix na kaayo nga nakasabot na siya nimo. Maayo unta og sabto na lang ko ni papa. Kung di na siya masuko kon si Ulisa na yun, akong pagkaslan. Oh, sigurado na ka na, boss? Has, ug ako sad siguro na dyan kuan ng butanga. Kay tanaw na ako ba? May ilamang kayo nung sa lihok na Sir Tiburcio nga. Milabaw yun ang iyang pagpangga diyan mo. Tuod, Brutus. Unsa naman tong imong giingon ako nga mahuman na gyud ang shop sa sunod semana? Oh, mauna, wala ka makakita dito. Nagkakita man, pero kung mahuman gani sa sunod semana, siguraduho na to sa labing madaling panahon. Mag-inaugurasyon dayon ta para nga malipay na si Odessa. Oo, busing. Unsa man, imo na bang gisaltihan si Odessa mahitungod ani? Basin. Huwag ako na siyang sultihan nun niya. Kay nagpasumbingay ba to siya atong niaging adlaw nga dagan ko na siya nadungog ang mga istorya. Niya, walang niya nahusa kung unsag yung mga nahibawang istorya. Mas maayo sab. Busing no, nga paibawunin mo siyang daan aron ay nag-opening yun. Oh, bongga! Ha? Naagyod siya. Mag-set tag-adlaw. Aron nga masultihan na to siya alang sa inaugurasyon. Sige. Ato na sa butan. Nahipos na nimo ang mga linabhan ganiha, Odessa. Nay, uy, ganihara. Ako na ganing gipamilo.
Naana sa aparador nato. Oh, wa manggug ko makabantay. Naana diha, nay. Ana, mga tuog na tag sayo kay musayo man sab kahatag simba ugma. Magkuyog ba yato nato si Apiyot, nay? Oh, maayo hinuon. Aron doon na tay kauban nga lalaki. Sige, nay. Mamahaway na to, nay, uy. Pagsirad-in na ng mga bintana diha. Og ayaw kalimot pagpamaong sa suga sa hawanan, ha? O, nay. Ayo. Uy. Hala, nay. Nibalik na sabdi ay siya. O, sa may ako ba ito, nay? Nakitaan ba ka niya, nak? Nakitaan gyud, nay. Kay padung naman unta ko nga manira sa bintana. Ay, padayon na lang. Ug ato ba nga? Ing na lang nga dili mo magdugay kay naapatay daghang buhaton. Kumusta ka na, Odessa? Okay raman. Ikaw, di ka magumusta na ako? Kumusta? Bitaw, Des, masinog na ibong ka nga huwag ko makabalik din o tulog yun ka adlaw. Ang tinood, medyo nabisi mi sa among mga negosyo. Maayo noon? Huwag ka ba mingawan ako? Ha? Bitaw, Des, di lang ko magdaghan pa o istorya, no? Niagyod ko karon kay gusto ko nga magpahibaw nimo nga si Papa Tiburcio. Gusto kayo nga mag-istorya ka. Ha? Ngano gusto mo siya maging-istorya na ako? Doon na siya importante kayong isulti nimo, Odessa. Kana kung mahimo lang unta. Ayaw lang kabalaga. Maayo kayo si Papa nimo. Gusto niya nga ugma, imbitahon ka na mo paniud to. Mahimog iuban nimo sa nang marsya aron nga di ka pati unog kaikog namo. Welcome kay ka, Des. Og hinaot nga imong patalinghugan ang akong gamayng hangyo diha nimo. Bisag kana lang higayon nga maistorya nimo siya. Mahimo ba, Odessa? Milakaw man lagi to dayon si Dante. O, nay. Ako man siyang giingnan nga daghan pa taog buhaton. Maayo hinoon. Gitarong man ka ni mo sa pagsultinak. Giayo man, nay. Gani, gitarong sab na ako siya sa pagbalibad sa pagdapit niya nato o paniud to ugma. Ha? Kay nga no, gidapit di ay taniya? O, nay. Mihangyo siya nga ugma ko no sa udto. Gusto makig-istorya na ako si Sir Tiburcio. Uy, nga naman ko no? Ambot lang, nay. O man sa musulti si Dante kung unsay tuyo ni Sir Tiburcio. Mao nga, ako lang sang gibalibara, nay, uy. Unsa man ka di ay ilang tuyo, no? Nga nung gusto man silang istoryahon ka? Na, ambot lang yun, nay. Basta ako, di ko ganahan nga moadto sa ila. Kung doon na sila'y tuyo, mahimong anira din sa ato. Ari ko din nila istoryahon. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, na! Tonton sa kaliwa, na! Pagtarong mo sa formation, ha? Kanang di mo follow sa role, akong tangtangon. Nakasabot mo? Yes, sir, yes, sir. Sige, usapok marcha. Kana ma-perfect yun ninyo, ha? Brutus! Time pa una. Atensyon mo tanan. Kaya niya ang atong commander-in-chief. Nagunsa mo din, he? Akong gitraining ako masakop, sir. Hain naman subsidante. Milakaw man to, sir. Ambot ang asa to paingon. Arita sa landong kadiyot. Kay na ako'y pangutanan nimo. Unsa man na yung ipangutanan, sir? Nagkuyog mo ni Dante gabi sa ilang Odessa? Wa man, sir. Pero nagtugon dito si anak ko. Kay nagkasultihanay man may gabi,
Unsa yan tugon? Kuan ko no. Ipaingon ko no ka nga. Dili ko naman dayon og ani karon sa Odessa. Maunay iyang pong? Mao na, sir. Unsa man lang babayhana? Papresyo de kayo na siya. Ambot lang sab ka, oy. Unsa man? Wa pa gyud sugta si Dante anak niya. Murag wa pag yun, sir, oy. Unya? Nganong gipatuyangan mang Dante nga wa pa man kana siya sugta. Murag dito ko katubagan ang pangutana, sir. Sir Tibor. Maunay akong giingon ni Dante nga dili lang unta siya mag-usik og panahon anang babayhana. Ay, maulagi unta, sir. Pero unsaon man. Nadutla naman yun ng imong anak sa gugma. Gugma sa kabuang. Tinunto ng iyang kagalingon ay. Maulagi, sir, oy. Anak ko nang may gugma takay. Magkabuang mangyud ko no taan na. Unsa man si Dante? Mantigo na siyang mangulitaw? Mantigo, sir, oy. Unya? Taod-taod naman ka na siya naning kamot. Anong babayhan na? Yang wa pa man siya sugta. Sa akong tanawa ng Odessa yun noon, sir, murag gahion yun ang babayana. Unsay gahion? Kuan ba? Dili ba sa girl? Maodi ay nahugid siya sa iyang bulsa ang akong anak. Murag maugid na, sir. Wa ko makauyon inida. Ha? Unsa ba yung una ni mo diha? Tana. Kuyugi ko, Brutus. Asa man tano, di ko ni mo, sir. Ako'y addoan ng babayhana. Di ko mo. Klaro nga. Ako'y addoan ng babayhana. Kung wa pa man ganin na sugta si Dante, ako'y muingon niya. Unsay mo? Ikay manguyab, sir? Ako siyang ingnon nga sugto na lang ang akong anak. Hala, masabing maayo inoon, sir. Oy, kung ikay mo ingon, anak. Tana. Kuyugi ko kay ako'y muingon niya. Odessa, usa magyud ang imong kanyak sa kabutan. Kung nasayod ka palang kung sa iniyas kong kasing-kasing uguna-una. Apan way kaso, ang mahinungdanong nga malipayo na siya karon. Pero hindi na ko ikalimod. Nga naglain ang akong buot na si Dante pang. Pasaylo ako, Odessa. Lain lang yung kayong akong una-una. Karoon pa ko batia ang ingon ini. Dili mahimong nga mag-iningon ko ini. Kinahanglan nga usbon ako ang akong kaugalingon. Pero unsaon man, di na ko kalimdan ang akong kaugalingon. Chico? Oh, Topi. Ikaw mo gani. Ganihari ka diyas mo luyo. Oh, sabay mong itaguan niya. Wa. Masa ko gitaguan? Nakita mo ko nga na kay gitutukan nga gwapa kay mapay. Sige, gwapa. Wa man good. Ikaw ha? Mulimod bang ka nakakita mo ko? Unsa ba? Imong trato? Trato ko taon. Bitaw, ako tong amiga. Gwapa mo lagi ka ito. Pasinog imong itong trato ha? Ami ko no? Alam ko sa mga taguan, be. Bitaw, abi ni mo, be. Kinimabayan na. Bililon kay nako. Kaya ito, buta ni siya. Ha? Buta? Uy. Gupaha ko din yung buta. Pero kung maingon maka na buta na siya kaya ito. Kaya ano? Makakita na siya karon? Oo. Makakita na. Anong makakita naman siya? Usapan, gioperahan ng iyang mga mata? Oo. Iya, usapan. Amiga mo ka mo. Sure, bolyo ko ka. Naibo ka ng bihana. Wapaw ka na. Wow. Amiga ragi ka na siya. Ikaw ha? Amiga ragi na mo. Pero di malimod siyang mga mata nga naadyo ka yung taguang kabati niya. Usapan, wa ba ka makasulti na yung bihana sa imong gibati ka to niya?
Ikagad, Pi. Imagi kong pugson sa pagpangangkon. Chico, di ba yung imong itago ang imong gibati? Sinasayot, nakanabihan na. Nagpaabot na sab nga imo siyang daigan siyang pabati. Kung ikaw, ako gini-insulti ka ito niya. Nakasuway ka na ba o tawag ko ba eh? Naganakog naging trato. Pero ako'y giseryoso ka na ito. Pero bata pa kay ko ito. Ano ba? Trato pa. Bitirano na kayo ka ng mga butanga. Kung ako'y pasultihon, murag way veteranos pagbati, Pi. Ilabi na kung makita ni mo nga ang babae diligid sa masuban. O, tingali, kini mo bayana. Murag mo ay imong kusunada kayo. Abi ni mo, nakadaig lang yung kay ko inang babae na. Lahigan ni siya sa mga babae nga akong nakaila. Di ko makahatag sa tukmang mga pung nga mulabaw pas kaligdong o kaanyang inibabayan. Huwag isama ang iyang pagkababae para nako. Kung mao na, Chico, huwag katarungan nga di mo siya sultihan sa iyong babati. Huwag ko masayot sa hustong tubag-tubi. Ang panahon rin makatubagan na sa tanan. Piyot! Piyot! Uy, estudyante ni. Asa magkapaingon, Piyot? Ay, anar ko sa unahan, Sir Dan. Ato ka silang Odessa? Ay, Kwan, unya pa ko madto dito sa ila. Di man kakabisi ka ron? Ay, nganom dayon ta. Pwede ka bang may istorya ka niyot? Doon na lang ko importanteng tuyo ni mo. Sige. Bahin man sa unsa na. Piyot, naibaw ko nga suod kayo mo ni Odessa. Mao nga nakahuna-huna ko na mo nga makatabang yung kaog dako dari nako. Kay nganom di ay, Sir Dan. Ayaw lang pag sir nako. Dantila itawag nako, Piyot. Bitaw, tingali, nahibaw na ginmong tanan din nga naninguha ko ni Odessa. Oo, bitaw. Nahibaw na bitaw mi anak. Piyot, nahibaw ko nga doon ako'y daghang sa diyan mo pero kalimtan lang to natong tanan. Nagbasol ako nitong akong mga nahimo diyan mo. O karon nagbago na ko. May nondan. May gusto tanan nga magbinutan ng kita. Bitaw, Piyot, pero higo na ta, Piyot, ha? Panay problema na ko eh. Pero, Piyot, hangyo na ko niyo mo pa. Naibaw na ka sa kong tuyo. Mao nga, tabangi ko nga si Odessa. Maako na siya. Ha? Uy! Bitaw, Piyot. Di ni tiyaw nga ko ang Antonio Odessa. Nasayod ko nga wa siya'y gusto din ako pero wa pa ko kawantis paglaom. Tungod kay nakahuna-huna ko ni mo nga dako yung kagikatabang na ko. O nga, Piyot, tabangi ko. Ayaw na pagsaba sa uban, ilabi ng Antonio Odessa nga misangpit ko ni mo, ha? Kay kung maako na si Odessa, Piyot, na ako'y dakong premyo nga ihatag di ami nimo. Nakay madawat nako. Ako nang isaad nimo. Bisag karon gani dayon. Mahimo katagan ti kag dakong kantidad. Basta tabangan lang gyud ko nimo. Unsa may hunahuna nimo, Piyot? Murag lisod kay na danda. Pasensya na. Di gyud ko mo pasalig nimo ana. Muhatag man ko nimo. Bungat kung pila'y gusto ni mong pangayoon, Piyot. Sorry kayo dan, ha? Amigo ta, pero amigam sub kay to na ko si Odessa. Di mahimo nga eh. Imo kong bayran. Kay Samara. Nga ako siyang gibaligya din mo. Ayaw lang lainan ning akong tanyag din mo. Kuan, inamiguro man ning ako, Piyot. Bayad sabni sa akong mga nahimong sa dihanay mo.
Basta kay gusto lang ko nga magpatabang nimo bahin ni Odessa. Bahin na mga butanga, di ko masaling ni mo, anak. Kung nakagusto ka ni Odessa, paghimo lang ko imong diskarte, God. Pahingkamot lang, God. Basin pa di ayog, ikay makadama. Basta mo, prangka ko ni mo, Dan. Di ko manghilabot ninyo. Yan ang mga butanga. O sa man yung gibuhat diha, Nay? Nagtahi ko ining mga natangkas na tong mga sinina desa. Ang ngayon ba ka anang sininaan, Nay? Natangkas abdi ay na? Oo. Saon nga daan naman sa ning sininaa. Sakti lang, Nay. Puhon kon makatigom ko, palitan ti kag mga bagong sinina. Puhon na lang desa. Wa pa man sa tama problema si Nina ba? Mga daan man tuod ng uban pero mapuslan pa man gihapon. Uy, Nay. Naama sila si Brutus? Kinsa may kauban? Kauban niya si Sir Tiburcio, Nay. Ginoo ko. Si Sir Tiburcio? Nay, usa may atubuhaton. Ayaw kahadlok. Ato silang atubangon. Lingkod mo, Sir Tiburcio, Brutus. Dihalang ka, sir, kay mas bantang hangin diha. Dihalang ka sa diyang lugar. Salamat. Maayong hapon sa tanan. Maayong hapon, sir. Kumusta na mo din, Marcia? Kaluoy sa Ginoo, maayo raman taon, sir. Uy, misamot magkagwapa ning imong dalaga. Salamat, sir. Nakadungog ko nga si Dante nga akong anak. Kanunay nga mag-anhian din bitaw, sir. Unsa may iyang gibuhat din ha? Nangulitaw ba siya nimo, Odessa? Ha? Kuan? Nasayod ko, nangulitaw nimo ang akong anak. O unsa man, imo na ba siyang gisugot? Kuan, tabi o na, Sir Tiburcio, ha? Gikasubo ko. Wa kay angang kabalak anining akong mga pangutana, Marcia. Gusto lang ko masayod. Kung doon na ba'y puruhan ang akong anak sa imong anak. Kuan, sir. Di kasubo ko. Makadaghan ako musulti nga to sa imong anak nga wa na siya damuhon pa nako. Ato pa, way paglaom ang akong anak diha nimo? Di pamuong mo na, sir. Bueno. Abi ni mo, Odessa, ambot og ngano. Wasab ko makasabot sa kong anak na si Dante. Kung nganong ikaw gyud ang iyang pilion. Pero, gitahod nako ang desisyon o kagustuhan sa akong anak. Ang ako lang hangyo nimo, ayaw kayo pagpalabi sa imong pagpaantos sa akong anak. Kay bulahan na kay kaoy. Nga ikaw pa iyang seryoso nga gipili sa tanang mga babae nga iyang nagustuhan. Tabi o na, Sir Tiburcio, palihog lang. Ayaw pagsagbat, Marcia. Ayaw pagsagbat. May katungod kong musulti ninyo ini. Tungod sa imong anak. Tungod niya, nausab ang kinaiya ug batasan ni Dante. Ug nagpakabuang siya nimo, Odessa. Di na nako sa sir kung nagpakabuang siya nako. Ayaw na pangatarungan pa. Hangyo lang nako ninyo. Gihatagan na kamusta ng pabor ining dapita. Kaya kung dili pa tungod ni Dante, tingali. Dugay na kamong nahanaw ining lugar. Busa pasidan anta mo. Tahura. Og respetuin ninyo ang akong anak. Og labaw sa tanan, ayaw ninyo pasakiti ang kasing-kasing niya. Ilabi ka na, Odessa.
Ayon man si Papa, Brutus. Tuwa na siyang kwarto, boss. May panghuway. Dito mo ko mugikan sa ilang Odessa. Unsa may inyong gibuhat dito? Ay, kuan, boss. Waragot. Unsay waragod? Bitaw, bossing. Alag sapahan. Ako nagsulti ni mo, ani. Dito migikan silang Odessa. Unsa? Unsa may gibuhat ni Papa? Dito ni Odessa? Abi ni mo yang giingnan nga di kuno kapaantoson og dukay, kinahanglan jud kunong sugton ka na. Mo na yang gisulti ni Odessa? Oo, mao na. Oo niya, unsa may reaksyon ni Odessa? Wa naman to makatingog kay medyo may isa naman ang tingog ni Sir Tiburcio nga kinahanglan jud kuno nga ipasugot na ka. Murag di maayo da. Ha? Ngano di man maayo, boss? Dili maayo ang gibuhat ni Papa. Musamot na hinoon nga. Di na ko sugto ni Odessa kung ingno niya ni Anas pagpagi. Aw, mao man na iyang gihimo. Wag yung ko makasabot ni nga mahana da. Kani adto, dako kay sing supak kasi Odessa mo'y akong kursunada. Unya, karon? Mo na hinoy na mugos. Naluoy manggod na siya ni mo, bossing. Adugay kang gisugot ni Odessa. Basta nung nakasabot na siya ni mo. Siyempre, anak ko kaniya. Mo sa siyang amahan. Ingon na anak, gyud nang kinabuhi, bossing. Usahay, di gyud masabot. Pero wa ko makauyon nga mamugos siya dito. Ako na lang diskarte. Pagsabot lang unya mo. Kaya ikaw sa Brutus, unsa may mong gihimo? Di ba nga nagsabot naman ta? Namutabang ka na ako. May tabang naman ko nimo. Daghan na kayo ko og mga buladas armaday. Muday gini mo sa Odessa. Sumagot! Pas kang isura sabi ni babayana. Karoon pa ko makasugat o babae nga sa makagayi ni Odessa. Unya, o sa may plano nimo? Ang akong plano. Naipadayon ginin ako ang akong pagpaninguha niya. Bahala nagmagkalisod ko. Bilip yun ko sa imong gipangkitang pailo, Bron Bosinga. Nagkita na ako nga, taas kayo kag pasensya. Di parehas una no, nga dali kayo ka maputong. Giginanglan kini, Brutus. Kaya kung mabugnaw ko ini, mapakyas na hinoon ko niya ni Odessa. Mga di ko gusto nga mulunga. Ako ginang ipadayon. Hangtod nga makuha na ko siya. Dako gidang hagit ni mo, boss. Ako ning dawaton ng mong challenge. Tuori ay, Brutus. Karong gabi, kuyugi ko. Mamisita tagbalik silang Odessa. Awa problema. Kuyugan da jud ka. Mo na akong plano. Karong gabi, ako siyang dapiton alang sa opening sa itong bagong tindahan nga gipatukod. Akong isurpresa niya nga kanang tindahana para niya. Sigurado yung malipay ko si Ana, boss eh. Kinahanglan yun. Gusto ko nga malipay siya. Pamasin na lang nga niining paagihan. Mubilib og makuha na ginunya nako ang iyang gusto. Ayaw pagsikig huna-huna at itong gipanulti ni Tiburcio. Kay kanang tawhana, wag maayong mugawa nga istorya sa iyang baba. Sukad pa na ka ni Adto, mapahitas-on gid kaayo na si Tiburcio. Naglain yun ang akong buot nga makauna-huna na yun Mura ba, di pa kasayo na lang kita ini mga tawhana? Gusto niya nga ipasugot yun ang iyang anak? Ayaw na lang kung nagtubayi. Way makabuot na to din Odessa. Lain ba kaayong paminaw, Nay? Nga ingnon tanga kun wa pa ko na makagusto si Dante nako. Dugay na kuno tang hanaw din Ay na, anaro na lang gid nato ang atong kaugalingon sa lingwahe nga ilang naandan. Di naman ta makapausab anang mga tawhana. Mao naman gid na sila. Ang importante nga dili ta nila mapugos. Napalaka lang kung nagkunahuna, Nay ba? Kung unsa pa'y musunod unya sa ilang huna-huna.
Nagkailan na baya kayo ta anak nila. Ilabi na kung dili matumanan sa ilang gusto. Parihas ta og gihunahon na Odessa. Pero sagdi lang. Maluoy ang Ginoo kung makakita ta og binta. Mubalhin gid puyo. Mao ginay niya sa akong nahuna nay. Sakit man tuod nga biyaan nato ang atong yutang nga tawan. Pero kun ingnon man lang niini nga atong kahimtang, mas maayo pag mubalhin lang kita og puyo. Maayong gabi. Na, wag yun palibak si Dante ay. Ato ba nga lang, ayuha lang gihapon sa pagtagad. Kumusta ka na, Odessa? Maayo man, Dante. Ikaw? Kanunay kong maayo. Ilabi na kung makakita ko nimo. Salamat. Tuod ay. Karong Lunes, imbitado mo ni Nang Marcia. Upining sa bago na mong tindahan nga gipatukod. Mauba. Pero... Kamo'y labing pinasidunggan na mong dinapit. Kung mila ang gi-invite, kamo rin pinaka-special na namong adlaw uban ninyo. Og, hinaot nga, digyo ko na mo balibanan niya ng higayon na Odessa. Alas 10 sa buntag, sugdadayon ang inaugurasyon sa maong tindahan. Og, manghinaot ko, nga digyo ko na mo pakyason, Odessa. Unsya? Kita'y pinasidunggang dinapit. Oo, kuno. Wa kuno sila laing gidapit kitara kuno. Imposible. Na, mibalipad man kani unta ko, pero namugos magyud. Kinahanglan gyud kuno nga mutunghat ta. Kauwaw bayaana, uy. Kanara ba sila Tiburcio, no? Sagad kung doon ay mga okasyon, naagyud ang mayor sa lungsod, hasta ang mga konsihales. Nay, saan man nato, anak? Nga sa Lunes naman gyud kuno. Unya, nakasanong ka naman ka ha. Ato na lang ng tambungan. Ako siyang gisano nga motambong ta. Pero dili asab ta magdugay. Nahala sige. Motambong ta. Usuman, ug balik yun. Sigurado ka, ngumuban ka na kopi? Seryoso ko, Chico. Ubanan ti ka si Mutahas. Dagan kay salamat. Nakadayag kay ko si mo pagkatao, Pi. Adunay dakong rason kung ganong ako ginhimuon, Chico. Nakasabot ko. Ako na yung gisabot ako igagaw dito sa Amlan. Wata ang ngayon kabalakan sa itong temporaryong pilihanan dito. Pero, Pi, nagantag sabutan. Aron maplano na to ang atong mga himuon dito. Sige. Mas labing mayo, Chico. Para limpyo o hapsay at tumaplano. Naibaw kong dili sa'yo ng atong misyon. Pero, andam na kayo kong ibuhi sa akong kinabuhi alang sa kagawasan sa mga tao sa Amlan. Kinahanglan nga ubanan minimo, Piyot. Hala? Niya, o araba ko apil lang imbitar. Kamuraman. Wa na'y kaso, oy. Kadiyot raman ta dito. Kan ba? Ngako ba ba silong kasukan tang Dante? Ay, dili lagi. Ni amang ko. Ako rin mo pasabot niya. Sige. Way blima na. Uban ko rin niyo. Alas 10 magkasbuntag. Alas 9 kuno, kinahanglan. Tuan na gid kuno ta dito. Sige. Alas 8:30. Hapiton ta mo din na magdoongan ta dito. Doon naman ang simbahan ba? Ay, abi ni mo, Piyot. Di ba yagid unta mi gusto mo tambong ni nanay? Pero unsaon man, namugos mi gid og hangyo si Dante. Ayaw ka bala ka, Des. Ako'y baligan ninyo, ugma. Sige, Piyot, ha. Dako gid kaayo kag katabang namo ni nanay. Kay nahadlok ba yagid mi mo tambong, anak? Kay di ba nato suod sila si Dante og ang iyang amahan nga si Tiburcio? Makikawan ka ayo mi nga motambong ugma. Ako'y bahala. Puslan man giimbitar.
Ay, di tangi mauwa, oy. Di man gani ko mauwa, nga ako bitaga pili. Salamat gid kaayo Piyot ha. Abi ni mo, Des. Di ba ako nga naglikay kan Dante? Nya, di lang ka kabalibad kay lagi, nakautag kabubuton mo niya. Pero ay kabala ka, ikadlok. Ipakita yun ni Dante ang imong hugot nga pagbalibad. Kaya kung di na ni mo ipakita nga to niya, mugara na siyang mayo eh. Bitaw Piyot, gusto gid ka. Oo, di ba ako nga naninguha na siya ni mo. Ug di na siya mohunong ug diskarte hangtod nga, di niya makuha ang iyang gusto. Maubitaw na pirmi na mo hisgutan ni nanay. Usahay ka ni. Nakaunahuna mi nga, mupalayo na lang gid mi ini napita. May no? Ha? Mupawa mo din, he? Uy! Piyot, nagplano gid mi ni nanay. Nahibaw mi nga lisod kaayo ibiya din he. Ilabi na nga tugon gid ni tatay kani. Nga dili gid kuno mi mo piya din he. Pero ingon ining sitwasyon na, nabalaka gid mi ni nanay, labi na nga mga babae mi pulos. Oo, mausab noon. Uy, kung mahitabo mong gani na nga, magpahawa mo din hindis. Tingali, nga nahigayo na. Magpahawa sab ko din oy. Kung asa mo, at to sab tingali ko. Salamat gid kaayo Piyot ha. Tinud-an na gid kan among hikala. Ug wa gid mi nimo pasagdi. Oo, oy. Kay sa buhay pa to si tatay nimo, misaad gyud ko adto niya, nga di gito mo pasagdan. Mura na sab gud ko, mura na sa tunako kog amahan gud. Kay mo to'y naghatag na kog trabaho ug mga bulawanong tambag. Kung magkalisod ko adto, naa dayon tumutabang nako. Mao nga, wa gyud katarungan nga di sab tamo di sab ko mohimo og maayo. Nya, kinahanglan sa gyud mutabang ko ninyo. Tinuod ko nang imo mga gipanulti Piyot. Kay imo ginagipakita sa buhat ug nakadahig kaayo ko nimo. Salamat bis. Basta ikaw giisip na gyud ka na kong manghudog igsuon oy. Og sinang Marcia, ako sa magagiisip na inahan. Welcome gid kaayo ka sa among pamilya Piyot. Hey, salamat. Ay basta ugma. Ayaw mo kahadlok. Kay ubanan ta mo bisag asa mo paingon. Pwede na siguro tang mamauli. Tananay, Piyot. Mansaman, Lis. Mamauli na kuno sa imong nanay. Kay naman naman ang blessing. Sige. Mamauli na ka. Mananghid lang una tagtarong. Mananghid pag yung tanay? Dili na lang si umuwi. Ay, ako na lang mananghid. Una na mo gawas ng Marcia, Odessa. Sige, Piyot. Palihog na lang mig-ingon ni Dante nga muuna na ta. Sige. Ako yun nun. Odessa? Na Marcia? Kadiyot ta? Kadiyot kay ni Apa ingon din his Dante. Odessa, ayaw na mo panlakaw. Kay ipailapatan mo sa uban ng mga bisita. Ay, kuan Dante. Dili na namin magdugay kay naaparabay daghang buhaton si nanay. Bueno. Naibaw kung wa mo man ang dugi mo nini, pero kinahanglan nga mag-anad ka, Odessa. Tawad kay niya. Dawata kininyawi. Ha? Para unsa man ang yawi? Yawi ka na dining bago na mong tindahan, Odessa. Unsa ko'y tindahan ako? Niya kini mga dokumento. Nga kining tindahan na ang managian ni ini. Mauwi ka. Unsa ko ni Dante? Pasensya na kaayo ka. Dawata kini, Odessa. Makatabang kini ninyo og dako sa inyong kahimtang. Ayaw pag una-una og lain. Ayaw lang butangi og laing kahulugan kining akong halad yan nimo. Kinasing-kasing din akong gihatag para ninyo. Busa utang buot. Dawata og ayaw balibari kining dakong grasya para ninyo. Please lang, Odessa. Balibad yun siya, Bose. Huwag yun niya dawata ang yawi og ang mga dokumento, Brotos. Kusayang good.
Di siya mo dawat nga ang tanan gani ron nagkalisod, ha? Naghanangan do'y negosyo nga sama sa imong gipatukod. Nagtuo kong nakalitan lang siya. Unya. Imo gina ipamugos niya nga wa man ka siya ganahi, wa man ka siya gusto nga mo dawat atong tindahan na. Ako gining ipamugos niya, Brutus. Tungod kay nakapanga naman niya. O gawas pa ni Ana. Nakasabot ko kung nganong nibalibad pa siya sa pagkakaroon. Pero nahibaw kong dawaton ragihapon niya. Oh, naarani mo, busing. Stilan. Wa ko magdahom nga mao kini ang mahitabo. Nagtuog ko nga malipay siya. Oh, hasta sab ko. Wag sa akong hunang-huna nga mo balibad siya kay... Ay, kisa pa kung buanga mo balibad, kadako, yan ang bintaha. Sagdi lang, Brutus. Tabang hinong ko pasabot ni Odessa. Saan man lang ko siya pagpasabot? Mo siyang ingnon nga. Kaayuhan kini para niya. Dili siya maghuna-huna og lain. Kanara di ay. Sige. Ako'y bahalang mo pasabot niya, bossing. Ingna siya, Brutus. Nga garbo og dako kay na kong kalipay nga magkatabang nila. Ako'y bahala. At tuon ako siya o ako siyang pasabton. Nga kining imong pagtabang, dinasing-kasing yun o guway pakapin. Kana, ingna na, Brutus. Para nga, dili siya maghuna-huna og lain. Kalain sabnay, uy. Karon na lang siya mag-iningon anak nato. Abi kay naa siya tinguha diri nako. Ay, maugid na Odessa. Dili man ang tanan, no? Pero sagad sa mga lalaki. Buhato nila ang tanan aron lang gud makuha nila ang ilang gusto. Na, pasensya na gid kaayo. Kay di gyud ko mapalit ni Dante. Kanang, Des, ngayon nagkasulti na ko eh. Kaniyan to, si Chona nga anak ni Rene Conching, nakursunodahan sa kuno kaayo to ni Dante. Nahimo gyud kuno to niyang trato eh. Hinatagas tanan. Pero sa kadugayan, wa na, gitsapuera na sab. Naibaw bitaw ang tanan ng istoryaha, Piyot. Nasayod tang tanan nga daghan na kaibabay ang nangagi ni Dante. Bisag kinsa na lang. Usa na ni anak si Chona. O karon, ako na sad mao iyang nakursunadahan. Mao na. Gusto kanay, mas maayoy nang maglikay na lang gyud ta sa iyang mga tanyag. Kinahadlok gyud ko. Nga basin og maabot na unyang adlaw nga iya na kong paninglan, nga dili na ko makabalibad. Naaragid na nimo ang tanan, Odessa. Nakita na ko nga husto ang tanan nimong mga desisyon. Good afternoon. In English. May hapon. In English. Good afternoon. Hala, ni ono sa bambayot kay kugan ay. Kinsa iyang kauban, Piyot? Kakaroon na ta. Siya mo sadis. Saman, atong padayunan din eh. Sigurado ko nga gisugo na sabna siya ni Dante. Ako siya atubangon. Kitang duha mo'y mga tubang niya, Des. Tanang! Naanay ko di sa kay aron maklaro nato ni ang tanan. O tingali na hibaw na ka sa kong tuyo kung nganong ni ako karon sa inyo. Kung mahitungod man ka na sa tanyag ni Dante nako, di kasubo ko, Brutus. Dili mahimo nga ako ng dawaton. Unsa may mong bugat nga rason? Pasaylo ako nga mong ingon, Brutus. Nga dili ko komportable nga modawat sa bisan unsang butang nga ihatag diri nako karon. Odessa, nakasabot ko kung nganong nagrikay kang modawat. Nasayod ko nga naninguha si Boss Dante diha nimo, pero kalimti una ng mga butanga. Tungod kay si Boss Dante, concern kaayo ninyo din ilabi na sa inyong kahimtang. Ninang Marcia, dakong masakiton, ugwa mo'y permanenteng trabaho. Puros po mo mga babae. Mga na ko na agyon si Boss Dante ni Ana. Ug naa kanunay sa iyang kasing-kasing nga motabang yun ninyo nga way nagkapin nga
Nga na siya huna bayan kay nasing-kasing ang pagtabang, ana. Nagpasalamat kayo kung dako ni Anak Brutus. Ug ayaw na lang sa ninyo sa hipi ang akong pagpalipad. Nakaday kayo ko sa gibuhat ni Dante diri nako. Pero dili lang gid ako mahimo dawato ng iyang gitanyag. Wa kay kahatag nga bugat nga rason. Gikasubok ko. Wa ko'y laing kahatag nga rason. Pero Odisa, una-una og maayo. Mahimong di ka na mo mapugo sa pagkakaroon. Pero osbon ko, ayaw lang yun o hatagi na utang kahulugan ang pagtabang ni Boss Dante. Bulahan na kaayo mo din nga, kamu maigihataga sa dakong pabor. Busa kung ako pa ikaw, ayaw kipakyasa ang kahikayunan. Hunaw-na maayo ang kahimtang sa imong inahan. Ang inyong kahimtang din Osborn ko, Brutus. Palihog ko sa pag-ingon ni Dante nga daghan kaayon salamat. Og dili siya angay mabalakan namo og maayo. Naunsa man ka? Tungod lang ni adtong babayhana? Dili ka naganahan nga mukaon? Ug magmok-mok ka na lang ni permis imong kwarto? Ha! Nausab ka na gyud, Dante. Ayaw ko kaguan ako pa. Natural nang doon nagkikusaban ng tao. Paminaw, Dante. Gamitan ng kudigo sa imong kartiyo. Kudigo sa imong kartiyo. Kudigo? Ako baya, dako kong supak anang babayhana. Pero, kay maumagin na imong gusto, nahala. Misabot ko ni mo, ana. Og ako lang tunlo ng akong garbo. Tungod kay gisabot ti ka. Pero por Dios, por Santo, ayaw sa taon palabi nga bisa ng imong kagulingon, ipakaubos lang gini mo tungod di adtong babayhana. Wa man ko ang problema niya pa. Nga mag-uulm ka na ako? Tungod kay amahan ko ni mo. O kanunay kong nagtanaw alang sa imong kaugmaon. Ayaw ko kaguol na ko, God. Dako na ko. Nahibaw na ko sa kong gihimo. Ayaw paglimod, Dante. Nahibaw ko nga gisilutan nimo ang imong kaugalingon tungod lang adtong babayhana. Unsa ko'y gisilutan? Di na mahitabo, eh. Nahibaw ko. Nahiubos ka. Kay gibalibaran pirmi ang imong tanyag ngadto ni Odisa. Kinsa ka nagsulti nimo? Ayaw lang gali pagsigig limod. Nahibaw na kustanan, Dante. Way matago na ko dinhi. Pa, di na ito maglagtugi pa, na. Nalipay ko nga concern kay kanako. Ubahin ni Odisa. Wak mag-goal nga pirmi ko niyang gibalibaran, oy. Okay ra kay ko, ana. Kuidaw, ha, Dante? Kung kanang babayhana, magpapresyo ug maayo diyan nimo. Ako ang mahimo niyang kaaway. Ay, napag-apil-apil ko na pa. Natural ra na sa mga babae nga magpagahi-gahi. Salig lang ako. Wa ko mabalaka na babayhana. Nalang ko ilaing gihuna-huna. Alisto bitaw? Nakaila na ba kay kunimo, Dante? Isilsil kag mayo sa imong alimpatakan pirmi. Nga dili kag magpatunto og mga babae. Ilabi na kita itong Odisa. Kung igmat magkatong babayhana, kinahanglan nga mas labaw kapang igmat. Ikaw ka na ba, Chico? Kumana. Uya, usaway plano na ito karon. Ganun di ba na ito i-appeal sa ato plano ang pagbisita ni mo ni Odisa? Ayaw. Gusto na kong hatagan sa kagawasan. Pero, di ba matuli mo nga ikaw mo'y nagtabang niya aron maoperahan ang iyang mga mata? Oo. Mao ka na hinungdan ka ganun di ko gusto nga makailapasin ako. Ug sigurado ko nga nagtuo na sab sila nga dugay na kong patay. Kaya hapit ang mutunga sa tuig nga wa na ko nila ikita. Apan,
panahon siguro nga magpahibaw kanila nga dako ni kang buhi. Ayaw lang, Pi. Pero nga naman, Chico, sigurado ko nga naghalom sab siya nimo. O malipay siya kung makakita nimo. O kisinasayod nga basin ka to bayana mo imong dayon. Di ko takos para niya to, Pi. Angel si Odessa sa mga lalaki nga buutan nga sama niya. Pero di ba matod mo, Chico? Nga nangulit tao sab niya karon si Dante. Ay pagsugot nga miadto siya ni Dante. Kaya nahibaw beta nga kato si Dante abusado ka tao. Ambot lang, Pi. Huwag yung kumahibaw sa labing tinood. Magpakisayod ta. Ato nang i-appeal sa itong misyon din karon sa amlan. Di lang nata mag-iskutan na. May nguran niya kunin mo kung kikinahanglan yung kayo. Oh, ikaw good. Basta ako. Mag-agad lang mo, Chico. Salamat guys pagsabot, Pi. Yun na. Unsam na imong isuwat yan? Suwat na para nila ni Tiborcio. Ako nang gituyo para magduwa o maglibog ang ilang una-una. Kung buhi, pabako o patay na. Epektibo ka na nga pag-ihat, Chico? Ang mga tao doon ay gibuhat kadautan. Tulisokon kanunay silang talag. Ilabi na nga magtuo sila nga ang ituho ang patay na. Dako pa rin buhi. Sigurado ko nga maghasol jud kanunay silang una-una. Kining suwat nga kung ipadaak nila. Lahi biyan ni kinabuhi ay. Lisod gining watay Paris da. Hapit na sa braba ang Valentine's. Huwag yapon tayo ini. Ay na lang yun. Mayo. Abiyot. Uy. Kinsa maron? Abiyot. Uy. Oh no, si Dante man di ay ni. Be, akong kanawag be. Kadiot lang. Manawag na ko. Unsay ato ninyo, Dan? Ay, niya may piyot kay ikaw may among tuyo. Ha? Uy, unsay may inyong tuyo? Piyot. Ikaw na lang yung among paglaom ini. Muhangyo na ko nimo. Tabangi mi nga makapasabot ni Odessa. Nga kinahanglan nga iyag yung dawaton ang nindot kayong offer nako para niya. Gusto nako nga yung dawaton ang tindahan nga akong ipatukod para niya. Uy, hala. Ako muingon na niya, Dan? Oh. Pasabta lang gud siya. Mas maayo man gud nang ikay makapasabot kay mutuo man siya nimo. Kung ako god o si Brutus, di man siya maminaw na mo. Oo, tinuod na. Iyang hatagan og laing kahulugan ang tanyag nga makaayo para sa nila. Pero siguro mo, Dan, nga inyo gitong ihatag nila? Oo, si Boss Dante na nagsulti, ana. Sa may pagtuon niyo ni Boss Dante, baka kun? Oh, di man noon. Ang ako ba kay maglisod mangutag o pugos sa tao nga di ganahan mo dawat ba? Ay, nakailagay ko anang Odessa. Hindi ganina siya. Di ganato na siya mapugos. Kaniyan to pa na. Bida, unsa man gyud piyot? Tabangan mi nimo o dili? Mutabang man. Ano pag naghanog istorya pa? Pasabta siya nga kinahanglan nga iyang dawaton. Tungod kay makaayaw na nila. Magpasalamat gani sila nga naghuna-huna ko silang kahimtang. Kanang... Tinood na. Ay, sus, apyot. Ingnan Odessa nga dili siya mag-inarte. Ipadawat na niya sa way kusmod. Kadi kami maoy makapinipisyo, ana. Sila maoy mabulahan na anang gihatag ni Boss Dante. Kana ready ay. Wala problema. Ako ang ino si Odessa na. Kinahanglan gyud. Nga budawat mo siya. O yung di budawat, Dan? Di ko budawat anang katarungan. Kinahanglan nga dili gyud siya mo palibad. Maiging mo sa planin mo, anak, Dan. Sige. Ako'y bala na. Kana pa'y dautan nga, pugsundag padawat. Bitaw. Ako rin mo pasabot yun di sana. Karon dayon,
Ato na ko si Sheila. Pasabtag yun, apyot, ha? Ug balitain na yun, mi, kay amang ihatag niya ang tanang dokumento o ang yawi sa tindahan. Ipaklaro gini, apyot. Ingna siya. Huwag ko magapas o baos. Gawas nun siya. Kaya nga akong pagtabang niya karon. Lunlon o gikan yun sa akong kasing-kasing. Okay raman ka ni Budan kung di ka niya sugton. Unsa to? Kuan ba ka na bang... Okay na ba ni mo ba nga akong ingnon siya nga bisag di ka niya sugton? Ayaw lang sa buging na, anak. Ingna nga, kuan, way nagkapin. Period. Apyot, matignaong! Igulo. Ayaw ka na diyo, bugal-bugal lang, ha? Pagkat-on o pagtahon, ha? Kalain. Manaway mo di ay. Kuan ba ka nang nangutana man lang good ko, tos? Good vibes man yung amuan ni Dante, good. Kuan, amigo na kung minin niya, good. Di ba, Dan? Oh. Okay ra, Piyot. Okay ra. No problem. Kitams? Kadungog ka? Ikaragi high blood kayo dihatos. Hilam! Namingon siyang hilom. Natuwa rin yun ang mangutana ko niya. Oy, kay, huwag ko nagkapin, di ba? Nana, ayaw na lang pagkapin eh, Piyot. Basta nga, muna to akong giingon mo, ha? Tabangi lang yun ko. Unsa man ang imong gibuhat diha. Sige ka magtutok anang frame ni Chico. Ay. Nay. Kamu magyuy nakakita sa personal ni Chico sa buhi pa siya. Mao ba gyud ni iyang naong? Mauna ang iyang naong da siya. Pero masitsuraan pa gyud si Chico sa personal. Kung buhi pa unta siya karon. Ay. Kadaog gyud sa kahigayunan. Wa gyud ko hatagi og panahon. Bisag sa makadiyot lang nga makakita ko niya. Kung asa man si Chico karon gibutang sa Ginoo. Sigurado ko nga malipayo na siya. Ilabi na nga usa ka sa natabangan niya nga makakita ka na karon. Chico, kunahain ka man karon. Unta, bisag sa dam ko. Magpakita ka na ako. Gusto ko magpasalamat og dako nimo og sa Ginoo sa kahayag nga gihatag nako pinaagi nimo. Na Marcia? Odessa? Piyot, saka diri dali. Saka ko eh. Ay. Nabitik ko sa saog. Ay, kanang, may hapon ninyo. Na Marcia? Odessa? May hapon. Piyot, diin makagikan. Ay, gikan pa ko mo, ah. Ay, unsa may inyong kabisihan din eh? Ay, wa, Piyot, naarami gihisgutan din eh. Mo ba? Kon ba? Kanang usap din mo na ko sa... Ay, doon ako isulti ninyo. Kay si Brutus man o si Brutus si Dante ba? Dito gikasamuha ganin ng buntag. Usa may lang gibuhat sa inyo, Piyot. Ay, monidis ay. Kwan, nagpatabang sila na ako aron mo pasabot ni mo. Miyang sila nga ipadawat na lang kuno ninyo ang tindahan nga ilang gihatag. Unsa man siya una-una ng Marcia? Odessa, mayo ka nga inyo na lang tong dawaton? Kay mato ni Dante, wa ko na'y nagkapin siyang paghatag ninyo. Siya may inyo ay kasultian na. Ha? Ikaw gyud ang ilang gisugo, Piyot? Ay, namalihog lagi sila na ako, Des. Gani, ako mangisukit-sukit si Dante. Kay, mingon na siya nga, wa ko na'y nagkapin. Muto nga ako sabi siyang ipangutana kung okay ba niya nga di mo siya sugton. Imo siyang gipangutana og ingon ana? Oo. Ako gid siyang gidiretsong pangutana og ingon ana kay wa ko kay nagkapin. Ibase na niya inigdawat nimo mangayo siya baos sa hindi hatag din nimo. Husto Piyot. Maayo kay imo siyang gipangutana og ingon ana, Piyot. Unya, Piyot. Unsa may iyang tubag? Kwan, kanang wa siyang katubag. Pero yung gibalik nga wa gyud kuno'y nagkapin siya una-una. Sige mo na ng uhay nagkapin. Lunlon gyud kuno. Gikan siyang kasing-kasing ang paghatag ini. Di ko mutuon niya.
Awa, naaranan mo disoy kon mutuo ka ba niya o dili? Basta kay, mao na yung gisultin ako. Pero, Des, ning Marcia, kining... Unsa man, Piyot. Kuan ba? Kining ako, aba. Suggestion lang niya. Suggestion. Sa akong pagtimbang-timbang kod, kung dawaton lang ninyo ang tindahan, wa man siguro'y dawatan. Total, kailan yun ang ipamugos. Unya, wa man sa mong mangayo, anak. Kung maningil man siya og baos sa iyang gihatag ninyo, inarasog na ninyo ay kung ninyo ba nang iuli o dili. Basta kay, ilan ang gihatag ninyo? Mga, muni akong opinion ay, dawatan lang na. Kay para nako, dawaton na nako. Biko no, kamo, kung sa'yo na ninyo ng Marcia. Hindi. Dili man ko makadesisyon ni anak, Piyot. Kay? Naara na ni Odessa. Pero sa akong opinion, imong kaugalingon. Okay raman sab sigurong dawaton na ano. Bitaw nang. Ano kung sab kayo kung dili dawaton? Dako ra ba kayong tindahan? Mugaway kayo. Unya, bantang kayo sa mga tao. Nindot o pwesto. Unya, dugukonon kayo sa mga mamalitay. Dako gid siya katabang ninyo ng Marcia. Odessa. Ay, kalisod, anak Piyot. Kay? Unsa lang kaya ikasultis mga tao niya kung may bawaan nila. Nga ako nang gidawat. Ay, nung sayo na guna-una ang mga tao dis. Ay, wala sila labot. Di na ni mo problema. Problema na nila. Sa abadayin ni mo nga, ikaw man gani gipugos aron ipadawat na ni mo. Ikaw nang. May punto ba ya, Kapyot? Okay. Pero ang amo manggong gilikayan. Kay? Nga dili na madungagan ang among utang kabubuton nila ni Dante. Mo ba? Mauna. Wag yapon na problema ng Marcia. Kay? Una-una sab ninyo nga bisag usan lang kay gayon. Wag mo mga iog. Paborgi kanila. Di ba? Sila rimitan niya sa ilang kaugalingon. Oy, wag yung kinakitang sayop sa inyong bahin. Bisag inyo panadawaton. Kanang ilang ihatag. Sama nang. Hinaaragid na ni Odessa, Piyot. Kay? Naaragid na niya ang desisyon o wa na ako. Ikaw ko na dis. Ayaw lang kabala ka, Piyot. Kay? Ingna na si Dante kung magsukit-sukit siya ni mog usab. Nga nalipay ko si Antaniag. Pero diligit mahimo nga ako ng dawaton. Kay naglikay gid ko sa mga pagsaway unya sa uban. Bahala na sila, saway-saway na sila eh. Pero, ikaw ko dis. Sige, ako siyang ingnon na. Boss! Anong gikutasan ka? Busing! Ni ay suwat ang gihatag ng dokyo na ako. Dokyo? Sobre suwat? Gikan ko nun ng Chico. Unsa? Unsa na basab ng tinutuha, ha? Hala niya, boss. Una na. Basta, ha? Tiburcio Family and Friends. Usbon ko ang pagpahibaw ninyong tanan kung unsay gisaad sa akong amahan sa katawhan sa amlan. Kinahanglan nga inyo kining tumanon samtang doon na pa'y panahon aron magbag-umo sa inyong kaugalingon. Kay kung ipadayon ninyo ang pagpaanto sa katawhan sa amlan, muabot ang takna sa paghukom. Aron silutan mo sa inyong mga yawan o binuhatan. Yate. Kita ka na pagka-istorya, ha, Busing? Di ko mo toong agikan ni Chico. Tungod kay patay na si Chico. Oo niya, unsa man. Ato na ihatag ang suwat ni Sir Tiburcio para makununin niya. Ayaw pa'y bawa si Papa Nini. Kay dali ba kayo itong mapanik? Buanga sa naghimuan ni Oy. Yun na. Kinsa may naghatag ni Dokyo ini, ha? Mato ni Dokyo, na ako na maligyag balot nga may hatag ini niya. Unya ka to na maligyag balot. Iyang pungutana kung kinsay naghatag niya. Wasap ko nun sa kaila. Basta kay ipahatag ko nun din ni ato o ipaingon nga gikan ni Chico. Naagyo'y naghimog tinunto nato, Protos. Pero, boss, unsa ka akong tinuod nga gikan yun ng Chico? Buang ka man sab siguro, Brutus?
kuan. Ano kung maabot to si mong una-una ng pangutana, ha? Nga patay naman yun si Chico. Kuan ba? Pananglit lang ba? Pananglit? Hinanggaw man ang imo pangutana. Oy, paminaw. Ay pagsaba ni Papa. Kay budayo ra batog. React ana mga way hinungdan nga istorya. Oo, bossing. Hindi ko masulti, oy. Ato na nag-ihilom. Lisura sad ining pugsunta, uy. Bisag kapila na tami palipad. Ay, maugid na ang tao, Odisha. Basta doon na nagani sila interes nimo, dili gyud kanila lungan, hangtod nga dili nila makuha ang ilang gusto. Asa man kay maayo na itong buhaton, ininay? Oh, ang imo ra gyud kun dili gyud mo hunong si Dantig pamugos. Magsige lang sa gyud kag balibad. Imo siyang ingnon nga maglisod na tagbayad sa atong dakong utang nila. Parehas ta og huna-huna, nay. Pero di man unta na lisod sabton ang balibad. Di na sabta angay nga mupasabot kay wa naman tay angay ipasabot nila. Naara nimo ang tanang desisyon, Odessa. Di gid sila makapugos nimo kung dili gid ka. Kinisab si Apyot, no? Murag tuwa na sa maminaw nila ni Dante. Hayaw lang saglain na pagsabot ang paghatag ni Apyot sa iyang opinyon, nak. Mahimog na sayop siya, pero ato lang gud ng dawaton, gud. Nakasabot man ko sa iyang opinyon, nay. Ang ako lang ba? Nabalaka lang ko niya, kabasin og gamiton siya nila ni Dante. Aron mo ay himuong sugo-sugoon. Di magkukuganahan nga siya pahat doon sa mga isulti ni Dante di rin ako. Ay, nak. Naabaya siya punto si Apyot. Kay kung buot sa bunahunaon, no? Bisag mangayo pa og baylo si Dante di rin nato sa iyang pagtabang. Dili gihapon siya makapugos kung doon na may nagkapin sa iyang huna-huna. Husto bitaw si Apyot. Pero mas maayo man gitong maglikay, tanay. Dili lang gyud ko ganahan nga siya may himuong sulugoon ni Dante. Ay, mahimo man sab nga imong ingnon si Apyot, ana. Ako niya bitaw siyang pasigan, anay. Kay nakabantay ko. Nga siya mo ikiduol karon ni Dante aron mutabang siya. Mutabang upasabot din ako. Dali ra nang pasabton si Apyot, Odessa. Dili na siya problema. Manghinaot lang gyud ko, nay. Nga di lang ipaagi ni Dante sa pinugsanay ang iyang pagtanyag di rin ako. Iyan ako ba? Imo mo kuno kong gipatawag. Ganihan akong nangita ninyo ni Brutus. Din ba kamugikan? Di arabis gawas pa. Yan atod. Anong imo mo kong gipatawag? Hain ang suwat ni Chico. Ha? O, unsa ko isuwat? Nahibaw ko nga gaapon. Nakadawat mong suwat, gikan ni Chico. Uy! Hain naman! Waman pa! Kisa ko yung ni mo, ana? Ayaw na lang paglimod, Dante. Nahibaw ko. Da, wato yung laming suwata pa, uy. Dito gikan ni Chico. Nakaila ko sa agi ni Chico. Busa, gusto na kong tanahon. Kay akong itandi atong akong gigisi nga suwat gikan niya. Bida. Bahaw naman kayo nang magsigit at balik-balik anang pulos lang si Chico? Pulos lang yung Chico. Dito maghisgot anang patay pa, oy. O ganong waman ko ni pabasahan nga kadtong suwata para man to nako. Dili man to para ninyo. Ay, wa na lang na mo ihatag ni mo pa. Kay nonsense naman good ka. O kay nonsense? Ha? O sa may pong sa suwat, ha? Ni ay, muna yung pong sa suwat pa. Nga naningil kunuhay si Chico nga ipatuman kuno to ang gisaad sa iyang amahan. Nga ipamahe na ang yuta kay kundili kuno paglatuson kuno tang tanan din eh. Maunay pong sa suwat. Oo, latos muna. Wala ginungdan lagi. Klaro kayong naghimuhimo orang mga tao din sa ato o mga tinunto. Naibaw na ba yaga nga daghan gihapon ang mga traidor ni atong dapit? Wa na ilaing gisulti.
Oh, wana. Pulos na lagi binuang. Kinsa ba ka kining magsigig binuang? Ako nang ipatrace up, Papa. Kaya kung may bawaan ako, kung si Kinsa, makatilaw yun sa akong kastigo. Pero Dante, manduig na nga itong mga tao nga mag-alisto gid pirmi. Kaysa ako nang giingon ninyo sa unahan, ang pagkahanaw biya karon ni Chico, nagtangad og dakong pangutana. Kay wa pa'y usan nato nga nakasiguro kung patay na bagid siya. Oh, bisag doon na pa'y makikpustaan ay nako diha pa ay. Lugluhan pa nako. Ang ilang sinmil. Akong kasdan og usa ka milyon. Ayaw lagi mo pagkumpiyansa. Dili sabton nga abi kay dugay nang wala magpakita si Chico, patay na siya. Kinahanglan nga alerto gid mo pirmi. Hey. Oh, kung duhi man gani pananglit si Chico pa. Mobilib na ko niya. Mutuon na ko silang giingon nga doon na gid ay patay nga mabuhi. Ano lang siguro kung mag-speakas ba laglayo. Kanaidaghang mga sakop ni Dante nagsigig bahas-bahas ng dapitan. Yun na. Karing tao nga nagkao, paingon nga ni Murag. Murag magnakamay-ong ko na niya. Hoy! Brad! Ano, sir? Murag magnakamay-ong ko ni mo. Ha? Ano sa man, dayo ka din, he? Sir, taga-barangay Kasambagan ko, sir. Diba, nagkita naman ta dito sa merkado at ni aging adlaw pa. Nalimot ko, sir. Kadiyot agad. Palihog ko nukog tangtangan ng imong shades. Ha? Tangtangan ng imong shades. Kay, dinadili na din he sa among dapit. Palihog ko sa pagtangtangan na. Mayo mo ba? Ha? Brad? Way kaso. Ako na yung hubuon. Apyot? Odessa? Brad, kadiyot ha. Babuta ko din niya kit palikon ni ka din niya. Ha? Niya, Odessa. May dalang gani kay huwag ba rin pagpahubo ni Apit ng akong shades. Mudali lang ko sa pagbiya din eh. Doon na lang unta ko isulti ni mo. Bayan na sa unsa, Liz? Ayun na. Kinsa mo da itong tao nga imong gika-istorya? Katong nilakaw. Yun na. Hoy, Brad! Brad, iyon na paglakaw, Brad! Brad! Oh, mura man lagi to siyang nagdali. Uy. Kinsa man to siya? Ay, dayo tong tawana. Ako tong gisukit-sukit kon taga-diin siya. Dili da ito ni mo kaila? No, dili, oy. Pero, nakamayong ko ito niya. Nakakita na ko itong tawahan na dito sa merkado. Nagdali mo lagi to siya lakaw? Bitaw. Ay, natahap lang ko itong tawahan na kay... Nagsingibag, panlingi-lingi, gut. Mao ba? Nay, pasagdin lang to siya, eh. Di man sabto siya makahimo o binuang din, kay na may daghang sakop ni Danting, nagsigi o groving. Tuod, Piyot. Mas maayo siguro nga ato ta sa bahay mag-istoryahanay. Sige. Mas maayo pa. Ay, iyon na. Napa ba mo'y palitaw dito sa inyo? Nakapaman. Ato lang ta sa bahay. Si nanay, di man gid na magpapugong. Nagsige, may naghimo sa iyang mga order. May noon lamira ba itong palitaw da? Nala, kay kakanuno na kay kong palitaw da. Kining ako, Marcia, hangyo lang ni sa imong anak. Nga kung mahimo, tambagi siya. Nga ang gihatag nga pabor ni Dante kaniya,
makaayo ninyo. Ug ayaw ninyo hatagi og dautan nga kahulugan. Ay, wa man mi maghatag og daotang kahulugan, sir. Ang amo lang nga, maikog naman gud kaayo mi ninyo. Ilabi na nga, daghan na kaayo mong natabang namo. Ako'y moingon ninyo nga ayaw ninyo balibari. Kay nakapahiubos mo sa kong anak. Nga mura niyo guwa ninyo sa respeto eh. Pasensya na kit kaayo, sir, ha? Dako kaayo ang among pagrespeto o pagtahod sa inyong pamilya. Og usbon ko, wag yun mo magtanom og ngilaan nga kahulugan sa inyong pagtanyag namo. Por eso, tambagi si Odessa nga dawaton ang tindahan kay mao kanay kalipay ni Dante. Bueno. Mobalik ko din sa laing adlaw. Og bang hinaot ko, Marcia, nga di na ko gustong makadungog og mga bati nga istorya nga ang mga maayong gihimo sa kong anak, siya pa hinuon ang nahimong dautan. Dili ka na mahitabo, sir. Akong istoryahon si Odessa mahitungod ni anang mga btanga. Bueno. Sige, ha? Di na ko magdugay. Arin ako. God bless. Maayo na lang gani kay wa siya magdugay. Maura gito iyang tuyo. Nga pugson gud pagpadawat si Odessa. Nay? Odessa. Ganong naaman mo diha sa luyo miagi? Kining. Dire na mas luyo miagi lang kay. Ay, nakitaan mo na mo, tibursyo nga nakikistorya ni mo. Nagpaabot lang niya nga mulakaw. Ganihara to siya din, hinay? Paglakaw ni mo ganiha, mao siya pag-abot adto niya. Aw, dili pa lang di ay to siya dugay, nay? Mag-uhay ra to din, he. Nangita man gani to ni mo kay ikay tuyo adto niya. Unsa may ang tuyo, nay? Wa siya laing tuyo, Odessa. Mihangyo siya nimo nga ipadawat ang gihatag ni Dante. Kay nahiubos kuno kaayo ang iyang anak. Nga wa nimo dawata. Og siya pa kuno nahimong daotan sa istorya sa mga tao. Maura gid na iyang gianhinay? Ay, maura gyud. Ako gani siyang giingnan nga wa ta maghunahon nagdaotan sa gitanyag nila. O gani nalipay ta. Ang ato ra yung dilikayan nga dili mapun-an ang atong utang kabubuton nila. Kagubot na ba nila ng isyuha, uy? Ay, gubot lang sila. Naong nila nagkagubot. Bito, Des, ayaw lang lain na tong akong gisulti ni mo, ha? Sa ako ng kabahin ba sa akong side? Kanang dawata lang na eh. Total, wala kaso ba? Bala lang na og kung sa'y naa sa hunahunang Dante. Basta kita, limpyo ang atong konsensya. Nga wata magpahimo si gayon. Ay, maura ginay tambal sa mga isyo kon doon namin mga tao nga masina na to. Ang ato rin yung limpyo nga konsensya, may taming sa atong kaugalingon. Apyat! Hoy! Apyat! Niya nasab ng bayot Hoy! ko Batignaw! Ano di bang kamalagad, ha? Na nagsampit ng kunin mo? Batignaw nga. Ano naman yung tuyo? Uy, ano? Kagarboso ko ni mo pinangutan-an. Ni Anhe ko, oy, kay naningil ko gisogo ni Boss Dante ni mo. Sugo? Ikaw mo, magsimok-simok pa ningil. Langayin man na to ba? Ang katukong gisugo ka niya, aron ipaingon si Odessa. Ha? Katordi ay? Na problema, okay na si Odessa. Okay na. Sure, apyot? Oo, lagi. Ngano? Di ba ko katuhuan? Ang imong naong dili katuhuan. Pero umutuon na lang ko kay nagdali man ko. Sige, kagbira na ko, hab. Nas Dante, okay na. Gidawat ng Odessa iyang tanyag. Ingna. Bilib po ni mo, Piyot, ha? Kaya napasanong yun ni mo si Odessa, basta di nakasaligan ng naong. Gwapo ko, eh. Hindi ko saligan na anong ning naong nga day. Hindi magsaligan. Ikaw ba, Brutos, no? Kinawayon sa ni mo, eh. Unamin sa kunabi. Kikon, nabayot pa ko prayas ni mo. Mas ngayon pa ko tanawang kay ni mo. Kay, gwapa pag ko beauty. Aroy, hello, ha?
Wala tatin ko sa akong mga gons. Ops. Ayaw kumpiyansa. Kay amigo ng baya aming Dante. Amigo si mong kagaral. Oh, che! Diha ka na ay nagdali ko. Motis. What? Ikaw, tuuslog po. Hey! Palaaway ng bayuta na. Bantay lang ka na ako. Salamat kayo pa nga imo kong itabangan ron nga mapasabot sila ng Marcia og si Odessa. Gibuhat ni nako para nimo Dante. Og ako lang sab silang gitambagan nga dili ka na himuong bati sa imong mga mayong buhat para nila. Gusto ka pa. Naibaw ko nga nadalang sila sa istorya sa uban. Nga mga bati kuno tag kinaiya din Kinsa mo ka nagingon? Nga mga bati tag kinaiya? Ay, nahidagan pa. Nagpakahilom lang gani ng uban diha. Mahibawaan gay na ako nagpatakag sulting mga bati tag batasan, lubago na ko lang nila. Ay, maglisod ka kuot pa. Naam ko na ilawom silang baba ang gilagod. Di mo mahurot og lupag ilang dila pa tungod kay dakan kay sila. Aw, masuway bitaw. Ogoy, ikaw Dante. Pa. Gusto ko nga usbon sab nimo ng imong estilo. Kinahanglan nga kung unsay imong mga sekreto o mga problema, musulti ka nako. Ay, oo, lagi pa. Ako nang usbon ang akong kinaiya. Kinahanglan gyud Dante. Kinahanglan nga abdik kagid kanunay. Okay. Daghan kayo salamat sa imong pagsabot ug pagtabang nako, Papa. Pila man ning buwa ka, ma'am. 200 ra, ma'am. Nindot na siya kay lain-lain na og klase. Ay, bitaw nindot, bitaw design. Ay, kini lang ako, inday. O, nara akong bayan, nara. Ay, ma'am, ma'am, sorry. Salamat. Pahuway siya dito, Odessa ka. Ako na sad kay ganihara kang nabisi din ha. Okay ra maggugunay. Nalingaw masab ko kay dagkan mang namalit. Unya, mingaw naman sad. Ay, maogani nga lingkod una diha, kay aron sa makapahuway ka. Taod lang na Nahala, sige. Ingna lang ko ha, kung ganahan na kang mupahuway. O, nay. Balik lang una dito lingkod, nay. Sige, nak. Kana lalaki nga nagkaho nga. Misud o balik din Murang nakabantay man ko anak niya. Ikatulo na niya ang balik-balik din Panya, murag sa bupasiklat o tanaw din ako. Dili ka na siya daw tang tao. Humagin na siya kipalit. Nay? Siya man. Gikapoy na ka. Lingkod na dito. Bantayi una din naya. Kay ako nang asikasun ang lalaki nga ikatulo na gid na nagbalik-balik og suwad din Hain man ana ba? Ay kana bang bangason nga tao. Kana bang nagkaw. Uy, mao ba? War ba ko makabantay ana niya da? Kaniyara na rin nagpasiplat din Ako unang duulo nay kung unsa iyang paliton. Ayaw baya pagkumpiyansa ha? Sangpit lang dayon kung murag dili maayo ang tuyo. Total, na may mga tanod sa gawas. Akong duulo, nay. Niya pa yung dinis Odessa. Mudo ko lang ko. Para diin ko niya mailan. Magpasumangi lang ko nga. Dila ko igipangita ni mga magasin nga nag-display. Maayong buntag, sir. Unsay ato? Masya magtingog. Nagsikira mahinubo kay anong mga magazine o newspaper. Sir? Doon na kayo gustong paliton? Kwan, doon na po kayo pangita. Muhingon rin niya ko ni mo. Sige. Ingna lang niya ako. Feel free lang, sir, ha? Naapaman kay dagang kapilian di, ha? Salamat. Pero, yun ha. Nga no, miss? Doon na ba'y problema? Ha?
Mailan ka ni Odisa si Chico nitong higayuna? Higalaan na pitong kumunamo sa pagpaminaw sa aman mga sumpay na itong sugilanon Chico Malo. Tagsuwat Emmanuel Sacol, ubos sa direksyon ni Ray Arellano, Spenel Joel Bense. Recording editor ang ditayad soundman Ricky Bangis Garing. Dalit sa RMN Drama. Umuto ko listeners ang part 9. Karong mga alauna mudong mi dito sa kasal. Kasal. Alauna magsugod. Nya ang oras ron alas sa may oras na. Alas 11:14. Alas 11:14 so maniudto mi daan ron kay para dili malipong inig atto sa simbahan no. Nya mag-edit na po tag pohon sa kuan. Bawi na po tag edit sa aning Chico Malo kay naka-upload na tag duha sa bag-ong haon. Part 3 o 4. So karon ang human aning part 9 mag-intro na po ta sa magkuan na po na mag-edit sa part 10. Mga ko pasensya dugay-dugay no. Ga-advance na ko daan kay para dito na nig maka-edit ko. Dito na mix no. Mga listeners. Dito sa Dipita kay payapa kayo. Ang atong madungog diri Dipita mga listeners, mga huni sa kalanggaman. Mga langgam. Indot kayo diri. Tanaw taning mga green nga mga tanom. Daghan kay saging sila pamanong. Daghan kay saging. Pero nasa saging. Daghan kay saging si pamanong ba. Og mo to vlog mga listeners no. Basi mag-intro vlog na pugudaan tingali para sa part 10. Advance lang gyapon ta ani ron diretso na og maka-edit. Panikamutan mga listeners no ya. Usbon ako pasensya kayo nga dugay-dugay ta. Okay. Thank you so much for watching and God bless. Hello mga listeners.